This morning hour I come to you. Your perfect peace, the Holy Fruit, all that I have, I gladly give to you. I gladly live my whole life through, Lord, living in you. I thank you for the promise of your saving power, and for the grace that saves me every hour. And if I fail, I know that you'll be true. I gladly live my whole life through, Lord, living in you. May I give to others what you gave to me, that they might see the truth that sets them free. This is my prayer, that everything I do reflects to them my whole life through. Lord, I'm living in you. This is my prayer, that everything I do reflects to them my whole life through. Lord, I'm living in you. This is 92.7 York FM, broadcasting from San Roque, Hilomas Leyte, Eastern Visayas, Philippines. Operates from 5 a.m. until 9 p.m. at 92.7 MHz. Approved to operate by the Department of Trade and Industry with certificate number 05478933. This station, managed by Pastor Wayne Montibon Mahait and maintained by Celso M. Ortega, First Class Radio Telephone Operator, duly licensed by the National Telecommunication Commission with license number 93-115V111-4700. Yoke FM shares Christian values, news, and for community service. Stay tuned. 92.7 Yoke FM is now signing on.
92.7 FM York Radio. York Radio, ang tingog sa paglaom. Adlaw sa kasadpan nagapadaya sa gugma o pag-alima sa Ginoo. Ang awit sa langgam huyo-huy sa langit nagdahil sa pagdai sa Diyos. Daigon ka ang maubuhay, awitan ka ang makagagahon. O dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos. Mga bituon sa langit nagasidla, nagsimba o nagyuko sa Diyos Amahan. Ang adlaw o bulan ug ang kawanangan hingod na sa pulong ni Jesus. Daigon ka ang mabubuhay, awitan ka ang makagagahon. O dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos. Mga tinulog sa ulan sa kaunhan, o ang nagabisibis sa halaman. Kung atong susihon, diin kinigikan, masayran nga si Jesus ang tinugdan. Daigon ka ang mabubuhay, awitan ka ang makagagahon. O dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos. Daigon ka ang mabubuhay, awitan ka ang makagagahon. O dalaygon ang ngalan sa atong Ginoo, si Jesus ang manunubos. Ang manunubos. Kini ang 92.7 FM Hope Radio. Hope Radio nagahatag kanimong paglaom nga masamok og walay kasiguruhan nga kalibutan. Ang atong oras sa Youth Radio alas 2, alas 5 ang tagna sa kabuntagon.
Tag mayong udto, mayong hapon, mayong gabi istibo kalibutan nga maabot sa tong Sibya via internet o sa mga listeners ang 92.7 Yoke FM, Friend FM, Care FM, Advent Radio. So ang atong nagahatag sa intro makapila mo raw katugon pa siguro ni. Atong i-welcome si Kuya Buning. Mayong buntag Kuya Buning diha sa Friend FM or mo. Okay, so atong pasudlo makapaglaom no. Atong welcome ato dayon nga mga pinalangga nga makaigsunan nga nagauna diha sa ato usab nga comment section karon nga buntag. So ubay-ubay na ni Kuya Buning ang pakiguban karon nga buntag kanato. Kuya Buning, mayong buntag diha kanimo sa Friend FM. Mayong buntag, Padong. Okay, good. So si Kuya Ruben wala pa no, si Sir Boy. Wala si Sir Boy, akong gi-contact, dili man mo contact. Mao ba? Wa may wa man mag online. Sige lang, tingali unyag dunay mga Partner Ben, basi mo pay pag uli ano. mo pay pagmata. Okay, so makapaglaom no, standby ug sa gihapon. Atong pasalamatan si Sister Marilyn Mangmang na kauban nato karon makapaglaom. Murag dunay gamay nga pagkarat sa ato nga tutunlan. O atong i-welcome si Kuya Ruben, nana si Kuya Ruben sa atong comment section. Okay, Salamat. salamat. Atong StreamYard, nana si Kuya Ruben. O pinalanggan itong mga higala doon natay higala diri si Dennis Rubiato. Good morning and happy watching kanimo brother Dennis, no? So niya pa makapaglaom mo atong duha palay nakita na ko diri nga mga pangalan pero doon natay ubay-ubay na nga mga viewers nga di nato makita ang ilang mga pangalan mga kabaglaom pa naa sila naglantaw kanato naminaw ug ang ato usab nga mga listeners sa Yoke FM, Friend FM, Care FM, Advent Radio ilabi na diha sa kang Sir Yulo Garcia sa Salcido mao pay nga aga yung tanan diha Salcido nga malipayon ng pagpamati yan ang aga hanaton yan na nga oras sa pagtuon. O sa kamanindot na sab nga leksyon nga ato karon nga pagkatun-an mga kapaglaom para nga ugma sa buntag sa ato usab nga mga panahon sa pagsimba sa atong Sabbath school. So doon na tayo daghan usab nga mga nindot nga mga ideya o panghunahuna nga ato usab nga ma-share nintak na sa kabuntagon. Okay, so akong ihatag ang panahon kang Kuya Buning. Okay, so dengan salamat Pastor. Welcome sa atong tulumanon. Greetings, ikan diri sa 103.3 Friend FM. Sangan sa akong mga partners diha, Pastor Dong diha sa Hilongos, o si Pastor Ruben diha sa Kabugtan, o si Sir Boy, wala pa naman magkasulod, o sa atong mga viewers, mga listeners, may buntag kanyang tanan. Inaot nga, okay lang atong kahimtang karon, maaypod ang panahon, o nga tingali og mga adlaw, magbuwag-buwag ng tani o sa Pastor Dong, o asa ta atong direksyon mo adto ani og mga adlaw. Murag karong hapon murag paingon mi ngadto sa norte. Norte na pud mi ani paingon. Na fellowship ugma na wadto pud mi. Okay, sa pagpadayon sa atong tulumanon partner, ay muntag diha imong mga greetings sa di pa ta mo padayon sa atong leksyon. Okay, salamat partner. May buntag Pastor Dong. Partner, may buntag. Muntag. May buntag sa atong mga viewers, sa atong mga listeners, nga uban na sa atong comment section. May buntag, mga panimbaya alang sa atong tanan, nga mga kapaglaom nga naminaw karon na pa sa ilahang mga puluyanan pag-upan ng gimata ang uban, mayong buntag ninyong tanan. Hinaot nga mayutang panglawas karong buntaga nga makahimuta sa atong abuluhaton uban sa Kalagsik, Kapiskay o sa Kadasig. Amen. O God bless natong tanan o ako balik nimo partner. Okay, sa pagpadayon atong eduka atong mga ulos pagkampo alang sa pagsugod. Mahigugmaon og dalaygon nga Dios amahan namo na ikaw sa mga langit. Among idayeg og gipasalamatan ni tungod sa imong pagkamayo kanamo masita pug gabi imo kaming gipapahulay sa among tagsa mga pulayanan diha sa katulugon ug ipabangon mo kami ni taknas kabuntagon uban ang kahigayunan baton kami may panglawas o kahimsog alang sa pagpadayon sa buhat dinis kanginan kauban si Pastor Dong, Pastor Ruben o kanamo dinhi sa Friend FM. O Dios ang langit ng damdag among gikinahanglan ni buntaga aron makabaton kami kaalam ug kahibalo
nga mga pulong among pagkahisgutan adunay kalabutan sa among kinabuhi sa pag-alagad kanimong hanap ko sa mga panahon. Ligon og dasiga kami uban sa mga viewers ug mga listeners. Ug kami sa mong gugma ug ang among tuyo ni buntaga nga among ituboy ang imong ngalan ug daygon kini ikan karon to sa walay katapusan. Sa ilo ako Diyos sa among mga sala. Salamat sa mong pasidong sa mong paggampo. Amo kini gidawat nga dili makawang sa ngalan ni Hesus nga manaluwas. Amen. So dengan salamat pasidong sa leksyon nato karong buntaga nga imong gi-post diha. Nagisgot ni may tungod sa tahas. O kini nga tahas sa partner. Mission. Tahas o misyon ngadto sa pabor. Pabor ngadto sa kagamhanan. Mao ba ni nga translation ni sa atong leksyon sa ubang mga Cebuano nga atong tan-awon. Ngadto sa mga kadagko, ngadto sa mga gamhanan. Ngadto sa mga dili kayo nato mato pa din niya dili kayo nato makabot kay usahay. Pero dunay panahon nga atong ginahuna murag kita man siguro pasudong nagunahuna ani nga dili mahimo. Naiguni sa atong leksyon uluhaton ngadto sa mga gamhanan. Diha tahas pabor ngadto sa mga gamhanan depende lang ni sa paghubad namo to kinsa nag-translate ng imong leksyon diha. Ang translation diri ang akong gitan-aw si Pastor Moralde no. Wala nga ang atong leksyon nagisgot sa kagamanan no pareho ra na. Tahas o misyon bulhaton ngadto alang kanila. Alang sa mga dato. Tahas misyon o tahas alang ngadto sa mga dato. Mga dagko o mga kagamhanan, mga dagkong tawo buti pa sa butan ni. Kanang usahay nga dili nato sila makabot kung kinahanglan no aduna po iban moingon nga maglisod ta pag abot nila pero depende ra na pasudong sa strategy no Wala sa nga pamaan. kinahanglan taghagdanan. Pero ang kuan pa sa dong, duha na kabuok ang tahas nato ang sa pagkakaroon. Rich and powerful. Ana. Mao gyud. Kinahanglan po ka nga imong kabot, kinahanglan po ka diag gahom. Kinahanglan powers. Pero usay mga kaigsunan, moingon man ta nga dili madaas atong powers. Di ba? Ato mabuti pa sa diha. Mabuti pa sa diha nga dunay rich pero walay power. Na o malagmit. Dunay power pero dili kuan. Dili Pero usahay man god, murag kita naman god ang kaon ani. Kita naman kay ang pattern magud nato sa atong leksyon nga gisgotan patulong. Si Ginoong Hesus, di ba? Ang kung imong tan-awon ang inon talang kalidad o kay uban karong panahon naman god ang ato yung ang pagtan-aw nga dili nato maabot ang mga professional kung dili pud professional ang moduol, di ba? Pero hinumdum ko partner kaniadto do na tay igsuon nga kolportor nag-Bible study siya sa nahinumdum ka nagkailan masurog ka Pastor Dong ni Pastor Rosco wa naman to murag wa naman siguro si Pastor Rosco kaniadto principal sa Southwestern University pero ang nag-Bible study niya matud pa niya grade 4 ang nag-Bible study niya grade 4 nahimo siyang magtutuon nahimo siyang Adventist kay Bible studyhan sa grade 4 kung pangutanon gani what grade are you maingon siya nga I'm grade 4 are you mo siya tubag pero nakahimo siya sa pag Bible study sa mga sa professional mo na iyang pamatuod so dili imposible kaya nga atong sulundan si Ginoong Hesus wa man tumugad university si Ginoong Hesus wa pasodong ambot pasabot nga mahimo nato ang pagmensahe kay wa may ang Roma o ang 1 Korinto ang maghisgot nga kana ang amoabot atong mga manggialamon mga tao ang kadtong manggialamon pero sa atong panahon karon murag nahimo na siyang issue mahitungod sa pag-reach mato pa nimo partner ngadto sa mga unreached kung doon na may mga unreached people pero makabot na sila pinaagir sa gahom sa Ginoo tinuod amo gitay mahimo kun dili ang gahom sa Ginoo partner Ang kuan magod diha partner nga dunay mga tao ang buti pasabot sa atong leksyon nga wala tay pilion sa niagi nga mga semana atong gitun-an ang pagkabot sa mensahe atong misyon ngadto sa mga tao nga nagkinahanglan o labaw sa tanan nga nagkinahanglan atong mga pobre
So ang atong leksyon sa pagka niadto niaging semana naghisgot sa mga tao nga Kabus. mga kabus. O karon pod nga semana ha, ang atong leksyon naghisgot sa mga tao nga mga dato o mga gamhanan nga mga tao. Kaya sa akong paghunahon na partner nga dunay tao nga dato pero dili siya gamhanan. Oh, Kay kasagaran sa mga gamhanan nga mga tao, mga kaigsuonan, although kasagaran sa mga gamhanan nga mga tao, mga dato, pero dunay dato nga dili gamhanan. tinuod na. Ang pasabot sa gamhanan mga kaigsuonan nga powerful siya na sa katungdanan sa tuang Sosyedad. gobyerno. Oh, na sa katungdanan, na sa tingog, na siya authority sa pagpahamtang sa balaod. Pero doon ay mga tao, mga kaigsunan nga dato lang siya, pero wala siya gahom, no? Pero ang atong leksyon karon naghisgot sa pagkabot sa mga tao sa mga dato o sa mga gamhanan nga mga tao. So ako ibalik nimo Pater ang panahon. Oh, sakto na yung partner. Way giila. Pero ato lang kipahinumduman usab ang atong mga kaigsuonan nga tingali nagapatalihog nato nga adunay gahom diha sa inunta sa sosyedad o ka mga adunahan nga si Ginoong Hesus nagpahinumdum diha sa Mateo 16:26 nga unsa may kapuslanan sila ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan. Buot partner, ang iyang gahom murag kanang unlimited tibuok kalibutan gud. Pero unsa may kapuslanan kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, buot pasabot niya bisan pag unsa kadako sa iyang gahom, unsa kadaghan siyang bahandi, mawa ni kapuslanan kon ang iyang kalag mawala sa ulahi. Nya unsa may ikahatag sa tawo nga baylo sa iyang kinabuhi. Tuman natong ang bahandi mga kapaglaom, dili mo ay makahatag og kasiguruhan sa imong kinabuhi. Kinabuhi nga dili lang karon. Ang ato magong leksyon nagtutok o nag-focus ni sa kinabuhi, gawas ni kinabuhi nga atong natagamtamaron sa kalibutan. Nga ang gusto ni Ginoong Hesus nga atong matigamtaman nga kanang kinabuhi nga labaw pa sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Buti pasabot kanang kinabuhi nga dili ikahatag sa bahandi og sa gahom nga imong nahuptan dinhi sa kalibutan. Okay, Kung Pater, dili wapatay pareho Pater, wapatay ampo. human partner. Human na ba? Oo. Ako bitaw nag-ampo ganina. Aha. Okay. Okay. Unsa may ikahatag, no? O pastor nung daghan kaayo mga tao nga nag-isip sa ilang kaugalingon nga wa na sila gikinahanglan, wa na sila kinahanglan kabuoton pa tungod kay naa na ilang tanan. Sa imong gisgutan pa ganina, dunay mga tao nga dato siya wa say gahom sa kagamhanan sa sosyedad. Pero nahimo siyang gamhanan tungod kay duna siya inunta kalidad nga mudumala og mga tao diha sa iyang komunidad. Mahimo siyang gamhanan siguro nakapanagbiya sa daghan nga mga kabtangan mo na nagkapahimo niyang gamhanan talahuron sa mga tao bisan tuod wa sa responsibilidad diha sa gobyerno ng talang. Pero kini siya nagalakip kanang ingon diha gamhanan wa nay giila. Madato man ka diha og dili ka basta dunay gahom sa imong kaugalingon dunay kay talang leadership, no? Ang makita nimo sa mga tao unya daghan kag kanang kabtangan kay kana ang gamhanan partner mahimo na nga dako kag kay kompanya, di ba? Daghang kagay mga tao nga imong gidumala, no? Aduna kay gahom sa pagdumala kanila pero lahi po ng gamhanan nga ang tibuok Pilipinas mong giduma. Pero unsay ingon diha ni Ginoong Hesus alang kanila nga mga gamhanan walay kapuslanan ang ilang kinabuhi din sa kalibutan bisan makabuot pa nila o maangkon pa nila ang ilang tanang gikinahanglan makabaton pa sila daghang bahandi o unsa man nga gahuman nila sa baylo ana dili na makahatag kanila og kasiguruhan sa ilang kinabuhi kay mawala raman mo nagiingon ni Ginoong Hesus o ni San Juan sa Juan 2:17 nga kanang tanang butang butang nga nahuptan nila dinhi sa kalibutan maanaw ra. Apan ang gikinahanglan diha magamhanan ka mo dili makabus ka man og maadunahan ang importante diha nga kanang imong kinabuhi mulungtad sa walay katapusan pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Balik nimo partner. Kani magong bersikulo sa kulohon nato partner nga
unsay kapuslanan kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan sa ato pabuti pasabot dato ka Mhm. wa kay makulang. Oh. Pero mapildi ang imuhang kalag, mawala ang kinabuhi nga walay katapusan, unya baylo sa imuhang pagkawala sa imong kinabuhi mga kaigsunan, mura og ang imong kahimtang sa kalibutan wa na kay mailiw na atanan. Mausahay sa akong paghunahon na partner, ug imong i-compare ang mga kabos o kining mga dato, kabintaha gihapon ang mga dato. Oh, Ngano kinon na. kay kung pananglitan nga dili sila mopili sa kinabuhi, mga matay sila nga naglingkod sila sa bulawan, sa salapi o bulawan, nagpahimulo sila sa ilahang kadato dinhi sa kalibutan. So bahala na dili sila makaangkon og kinabuhing way katapusan basta satisfied sila sa ilahang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Pero ang mga pobre partner, wa pa gyud sila magtinguha, matinumanon sa pag-alagad sa Ginoo. Di pa gyud sila makaangkon sa kinabuhi. Wa pa gyud sila makapahimulos sa lumalabay nga kalipay dinhi sa kalibutan. Sa Alkansi. alkanse, mas luoy kaayo sila. Mao na nga para sa ato nga mga pobre, ato na lang yung hugton ang ato ang bakos sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Kay aron dili doble ang ato ang mga dangatan, pobre pa ta, wa pa ta maluwas. Ang mga dato, kung dili sila maluwas, way kaso kay napahimusla naman ang ilang balos dinhi sa yuta. Pero tungod lagi kay ang atong tahas, ang atong misyon, dili man sa paghatag og kahamugaway sa kinabuhi sa tao, kundi sa paghatag man og kinabuhi sa tao, mo nang hinungdan ang atong misyon, wala tay giila, madato man ka, ma-powerful man ka nga tao, mapobre man ka, kinahanglan sila ma-reach out nato partner. Mhm. Kay ug atong tan-awon ang kinabuhi diha sa katong imong gisgutan partner, kasi Pastor Rosco, grade 4 lang ang Bible study niya. Di na siya nato ma-underestimate po mga kaigsunan ang buhat sa espiritu. Tungod kay bisan pa ang record ni Daniel, Shadrach, Meshach ug Abednego, ang mga Hebrehanon, mga kaigsunan nga nabihag dito sa Babylonia, mga pobre ito sila partner. Mga pobre ito sila nga mga tao, pero maoy nahimong instrumento nga makadala sa mensahe ngadto sa hari sa Babylonia. Mo na nga dili nato ma-underestimate ang ato ang kapobre, tungod kay ang atong kapobre pwede ta maka-reach out mga kaigsunan. Although dagtaas kayo ang proseso partner, tungod kay dili man nimo maabot sila dayon, tungod kay lahi man ang ilahang sari sa pagkinabuhi. Pero ang Ginoo naghatag kanato og walay boundary basta sa pagdala og mensahe ngadto sa uban. Balik nimo partner. Okay. Okay, sa na makita nato diha mga kaigsunan sa atong ehemplo, no, ang mga tao kaniadto nga mga gamhanan atong tan-aw ng kaagi ni Hari Nabucodonosor. Sa imong gisgutan parte kanina, si Shadrach, Meshach, Abednego. Hinuon, silang Daniel nga nabihag ngadto sa Babylonia, ang ila ra gyung hinagiban, ang ila ra gyung pagka-sincero sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pagpakita sa pagtulunan sa Ginoo, nga bisag wa pa sila musulti, o nagipakita nila sa ilang binuhatan, mo bitaw na nga ang Espiritu Stagna nag-ingon nga nining atong mga kadlawan ang gikinahanglan sa Ginoo sa mga tao nga matinud-anon katong sama kang Jose ug kang Daniel, mo nag-ingon sa Espiritu Stagna. Ambot pasabot katong matinud-anon sa Ginoo, nga bisan pag dili pa sila musulti apan ipakita niya silang buhat, makita o maila nga ang Dios ana uban kanila ug tinuod silang mga tao sa Dios. Si Hari Nabucodonosor kinsa man to mga siniligan kaniadto, di ba? Sa diha nga iyang ipangsulayan ang mga Hebrehanon, ang mga silang Daniel, gipakita nila ang ilang paglaban sa pagtuo.
nga madto pa ni Shadrach, Meshach ug Abednego bisan pa og sunugon sila sa kalayo, bisag masunog man sila, ipakita gid nila ang ilang pagkamatinudanon sa Ginoo aron mapakita kung unsa gyud ang Dios. Sama usab kang Jose dito sa Ehipto, gipakita niya ang iyang tinuod nga pagka-Dios nun o pagkamadlokon sa Ginoo. Ug daghan pa sila kaniadto, si Naaman nga usa ka dakong tawo sa Syria. Nahimo lang siyang naka ila sa Ginoo pinaagi sa usa ka babaye nga sulugoon. Di gani ito gyud matawag nato nga dako na kundi dalagita mato pa sa gisgutan. Apan nahimong instrumento alang sa pag-ila ni Naaman sa iyang Ginoo. Busa tinuod na partner nga sa atong panahon magug karon usahay kita na mismo mo underestimate sa atong kaugalingon. Murag gikuhaan nato og haw mang Ginoo sa atong kaugalingon. Nagingon diya sa Lucas 22. Nagingon sa Ginoong Hesus, musulti lang ta. Bukhalan ni imong baba. Ako na, no? Ako na ang mubutang og pulong aron imong ilitok ngadto ni anang mga tawo nga gikinahanglan imong padunggon sa mensahe. Si Moises bitaw kaniya to kung imong tan-awon. Perti gyud pamalibad ni Moises. Nakalimot si Moises nga ang Dios mo naghimo mo nag-ingon ni Ginoo kinsa may naghimo sa imong baba. Aw, ikaw hinod Ginoo. Oh, igamitan na, di ba? Abot ipasabot ang atong himuon mga kaigsuonan ato ra kong hinumduman nga kini atong baba way butang dinhi sa atong lawas nga dili iya sa Ginoo. So ang importante buhaton lagi ni alang sa pagpasidungog kaniya. Muna nga ang usa lang ka butang ubahin nga atong gikinahanglan kanang pahinumdum ni San Pablo sa Roma 6:12 o 13 nga dili lang ginato gamiton ang atong lawas nga mga bahin sa atong lawas ngadto sa pagkasala, hinuon gamiton nato ni alang sa pagpasidungog sa Ginoo. So tanang butang nga atong himon din sa kalibutan nato ipakita dinhi sa atong komunidad kay kini atong gibuhat kini alang man sa pagpayblog sa atong palibot sa atong komunidad. Nga atong ipakita ra gyud ang importanteng butang aron atong makabot sila kay kanang giingon sa Colosas 4 bersikulo 5 partner nga magbinuotan kita ngadto sa tagagawas. Ambot ipasabot kanang atong binuhatan adlaw-adlaw atong paggawi gikinahanglan makita nila nga tinuod kita mga katawan sa Ginoo aron ang makakita dili lang kabos dili lang dato nga maipakita nimo ang imong tinuod nga pagka alagad sa Ginoo. Kana bang giingon San Pedro nga magkinabuhi nga balaan og Dios nun. Kaya kanamura na atong puhunan ra gyud ngadto kanila. Pero kung ang atong kinabuhi mapobre man ta, madato man ta, naamatay kabtangan ug unsa man ang atong kinabuhi dinhi ingon nga mga magtotoo, kun di nato na mapakita ngadto nila nga unsa man nato pagkabot kay moingon man sila nga pareho ra po na sila nato. O di ba? Dili nato mapakita ang ehemplo nga gibili ni Ginoong Hesus aron magiyahan sila sa pag-ila kung unsa gyud ang tinuod nga kinabuhi sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Mo ni usa ka paagi sa pagkabot ngadto kanila nga atong mapakita kanang giingon sa Mateo 5 bersikulo 16, di ba? Kana ipakita nimo may buhat wa man nagila kabus og dili. Ang importante nga makita ka sa tanang tao sa imong palibot madato magmapobre ang kinabuhi sa tinuod nga alagad sa Ginoo. Aron nga matudloan sila, magiyahan sila unsa ang gikinahanglan sa Ginoo alang sa katawo nga iyang mga sumusunod. Partner, Sahay partner doon ay atong mga leader sahay nga ilang i-discriminate ang mahimo sa mga kabus. oy, nawala man. Okay, atong mo insert ta partner. Oy, nawala ka man sa disconnect ang imong kwantingali, ang imong internet. Nahinumdum ko Yung video. Pastor Dom, Yung video. dunay akong nadunggan. Dunay ako nadunggan nga usa sa atong mga magbuhat nga nagaingon. Adunay mga tawo nga dili maabot sa atong mga liman. Mura ba og gikuhaan niya og inunta lang gamay nga kapasidad. Tinuod na mabitaw nagkaingon ko partner nga usahay mo sa to tayo mga murag discriminate nila ng mga hinuon si Ginoong Hesus way gi-discriminate at man nato na
nga bisan kinsa iyang gamiton alang sa pagbuhat sa bulatol sa Ginoo, pagkabuot niya ng mga tao nga mga gamhanan, no? Pero dunay uban nga murabag ilang discriminate ang atong uban nga mga kaigsuonan nga dili makahimo sila sa pag-adto ni mga tawhana kung dili sila lang. Sakto na imong ganina, partner, padayon na tong imong gisugdan. Dunay ato mga leader partner nga ilang yunahuna nga ang makakabuot sa mga tao nga naa sa mga tag-as nga mga profesyon, tag-as nga mga kahimtang, kadto ra pod nga mga tao nga naay kapasidad nga maoy mura og muhaom sa ilahang mga kinaiya. Mao na nga sa ato adunay atong mga grupo sa mga profesional, grupo sa mga negosyante. Tungod kay ang gusto sa ato ang mga pangulo nga atong makabuot ang mga dato, ang mga profesional, pinaagi pod sa atong mga profesional nga mga kaigsuonan nga maoy mo haom sa ilang mga posisyon. Pero lahi ang Ginoo sumala sa atong leksyon mga kaigsuonan, lahi ang Ginoo. Kay ang iyang gigamit mga kaigsuonan diha sa Daniel kapitulo 4 bersikulo 19 ngadto 27 nga iyang gibayaw ang matinud-anon nga mga tao. Sama kang Daniel, no? Sa ato pa ug imong tan-aw ng record sa ato ang leksyon, ang nahimong tulay sa pagkabuot sa mensahe mga kaigsuonan, mga pobre nga mga tao. Katotoang bata bitaw sa sugilanon ni Naaman, ang usa ka batan-on nga babae mga kaigsuonan, sulugoon pa gyud. Sulugoon pa. Bihag. Pero gigamit nga galamiton o instrumento sa pagkabuot nga mensahe ngadto sa iyahang kanang Galon. no? Mausahay dili kayo ko kumpensido partner sa prinsipyo sa uban nga ang mga kabos, ang mga mugbo o mga kaalam discriminate, i-look down sila nga dili sila, wala siya power nga mukabot ngadto sa mga dato o sa mga gamhanan nga mga tao. Kay ang Biblia nagsulti nato nga wala gyud gipili, kay si Ginoong Hesus nagkuha siya og mga apostoles sa nagkalain-lain nga klase nga mga tao, na ay doktor, na ay abogado, na apoy mananagat. Sa ato pabuti pasabot nga tanan nga rasari sa mga tao gikuha sa Ginoo ingon nga buhing saksi o panig-ingnan nga ang pagmensahe sa mayong balita walay gipili nga mga tao, mapobre ka man, madato ka man, powerful ka man nga mga tao, naa kay apil sa tahas nga gihatag sa Ginoo sa ato sa pagkabuot ngadto sa tao nga nagkinahanglan sa kaluwasan. Balik nimo patay. Okay, usay partner bitaw kanang imong isigutan basta dong. Nalinumdum ko sa kaagi ni Pedro sa buhat Jis. Di ba sa mga asimong gisigutan partner kaganina, ang Dios nagpili o si Jesus nagpili og mga tao nga mga sari-sari lang sa ilang mga standards kinabuhi. Ang mautan ako kung ang Ginoo nahibalo man sa kapasidad ni Cornelio, nahibalo tag-on sa kagamhanan si Cornelio. Nganong dili man si Mateo ang iyang gipada dito nga usa ka profesional, o nganong dili man si Lucas ang iyang gipada dito nga usa pud ka doktor, o di ba? Sa mga apostoles doon na sila lain-lain nga mga qualities sa ilang pagkatao, mga profesional mo to sila. Nganong dili man mo gipada nga to ang Ginoo dili man mo gipada nga to kang Cornelio aron sa pagmensahe. Nganong si Pedro magud sa kananagat nga amo to grado. Buti pa sabot na Pastor Dong, partner. Ang Ginoo may magbuot kinsay iyang gamiton alang ni anang tawhana. Kay dunay daghang mga profesional man tuod siya, naasa sa palibot sa mga taong profesional, apan dili siya makahimo sa pagkabuot kanila pinaagi paghatag og mensahe sa kaluwasan ngadto kanila, kay wa sila gamita sa Ginoo posible.
Pero ang Ginoo nag-ingon nga bisag kinsa magamit, di ba? Bisag kinsa magamit. Siguro, Kaya ang Ginoo siguro Kuya Buning, siguro Kuya Buning kana nga pamaagi nga ginahimo sa atong mga leader. Ang atong mga professional o ang atong mga atong mga gitawag kwartahan nga mga kaigsunan, himuon sila nga tulay, himuon nga bridge ba. oh, Kay ang influensya gud nila gud ang ato nga mga kita nga mga dili man tayo mga Pilado. pobre gud ta. Dili dato ba? Dili dato maglisod man lagi ta og duol na ng mga tao lagi nga dato. Una nga doon ay mga pamaagi siguro ato mga leaders nga himuong bridge pero ang dagan ana pag-abot ana ang modala sa mga Bible pagtuos Biblia ngari gihapon sa mga sama gihapon sa ato. No, kay kasagaran sa atong mga kaigsuonan nga mga arang-arang dili man na sila mo Bible study, igo na sila mohimo nga bridge na sila, tulay. Pero pag abot na nga rin sa paghatag ng mensahe, balik gyapon na diri sa mga ordinaryong mga liman. Mabitan na pa sa dong nga ngayon nga kinsa may mokabutan na nila ang mokabot ng mga liman nga di man sila maabot og liman. Di kinahanglan gid ang propeta. O say magud Ayun. pa sa dong murag giilabang gi-underestimate nila ang kapasidad sa mga mo nang makaingon ko sa mga kaugalingon. Ang Ginoo nila yung mag-igo, di ba? Kay doon naman sakto ning imo nga ang mga kwartahan mahimong tulay. Kung dili mo gid sila maningamot nga maugay mo mensahe mo Bible study, at least makatabang sila. O sige, Brad, na ditoy akong na-meet nga Amigo. gusto amigo. Ikaw ato dito. Pwede ra gihapon na. Pero kung dili gyud panalitan dili nila himuon na nga kanang kahigayunan, mabitan ang ato mga liman say ato rin pamutang sa bukid. Kay usay man pud dinhi sa syudad murag moingon man sila nga dili gyud na kana mga kwartahan diha mga negosyante. Sakto unta na nga sila pud nga mga negosyante, sila po mo Bible study unta ni anang ilang ikahugoy-hugoy. Pero kung mag-ipon na sila pastudong di man Biblia ang ilang isgutan, ang ilang isgutan negosyo man gyud. Di mao na nga dili gyud sila makahimo sa pag-abot kay og mao pa na ilang gihimo sukad kaniadto di daghan untang mga dato nga pero kung imong kuhaon ng survey kanang mga kwartahan nga ng Adventista, dili man dato pod ang nakadala nila sa kamatuoran. Na uban gani nakapaminaw sa radyo, na uban nakabasa og libro, o di ba? Usa Yes. gigamit sa Ginoo sa bisan unsa nga paagi, dili lang gyud purely ang mga tao. Hinuon kana nga mga programa pa dong dako po nang ikatabang alang sa pagpadayon sa buhat kay kana man sila mo mga financier, mohatag og mga budget o kaha mo tabang aron nga ang buhat sa Ginoo angat yatud. Mao yun. So, Pero- nindot kay Kuya Pinino sa atong leksyon kay pero ako sa ning kana para ma-ditch ang atong guide diri. So atong gitun-an kaganiha ang impluwensya nga gihimo sa mga katawhan sa Ginoo like Daniel sa Meshach o Abednego diri sa kinabuhi ni King Nabucodonosor. So ato nakita nga misulod yun ang mensahe nila bisan tuod nga dili sila ilado natong panahon na tungod kay gigamit sila sa Ginoo. Nya diri ta sa ikaduha kining kang naaman usa ka little maid ang gigamit niini. Ato tagaan ko nung pagpasabot niini usa ka little maid Kuya Ruben. Kini siya Pastor Dong, wa tay mabasa diha nga ang mga dagkong tao sa Israel, ang mga datong tao sa Israel mao ining kabut ngadto kang kaptinaaman sa mensahe. Wala ang ning kabut usa ka way alamag nga batan-on. Katulad Yeah. Himong tulay. himong tulay, no? So siya mahimong instrumento. Onya sa akong paminaw Pastor Dong, kining usa ka batan-on nga babae nga dito sa panimalay ni Kapten Naaman. Usa ka babae nga ligdong, usa ka batan-on nga maayo ang iyahang kinaiya ug nagamit niya ang power of influence nga iyang gipakita dito sa panimalay sa mga dato ni Naaman. Kay og dili pa maayo ang iyahang influensya, dili siya tuuhan. Mao no, sakto yun. Oo. Bisan daig pobre ta Kuya Muning basta maayog influensya. Tupigon ba usa ka dato ug powerful. Kung imong patulong, partner, kung imong tan-awon ba ang kahimtang, o dili man gani gyud ang bata mo misulti ngadto kang Naaman. Kung dili ang iyang Girili. asawa. Girili ra ba girili. girili.
Oo, ang asawa niya gisultihan ni sa bata nga, "Ma'am, maingon ta pagkasultiha si kuan ang si Agalon anaaman kung maadto siya dito sa kuan kanang tuwa ko dito'y kanang among Kaila, propeta, kaila, maayo gid na kaila. siya." Oo. Positibo gid ang bata nga ingon nga mamaayo gid na siya. Busa gisultihan Pasa-pasa sa ka. asawa si naaman nga mo ni gisulti sa bata. Busa miadto siya pero nagduhap-duha pa si naaman pag-adto sa dong kung imong tanan sa sugilanon. Kinsa Oh, naman po'y dili. nakamotivate niya nga moadto gyud. Ang iya pong mga sundalo, mo, Sir, ang iya mga sundalo, "Sir, wa may makuha nimo ug moadto lang gyud ka." Di Oo ba? ka, oo, mao gyud. Oo. so kini Kanya siya, Pastor Dong, partner Boning, napay mo istorya. Kini siyang kinabuhi sa usa ka batan-on nga babae. Ang influensya day, ang power of influence, dili Yeah. nimo siya malimitahan. makita sa dili pa kakaila niya. Sa to pa, sa inyong panag-uban, usa pa nimo makit-i og unsay iyahang kinabuhi. Angayan ba Oo. siya tuukan o angayan ba dili? Kay kining batan-on, nagamit ng iyahang influensya dito naman sa panimalay ni Prophet Naaman. ni Captain Naaman. So, Grabe, no? kung sa to pa, ang iyahang influensya dito, mao'y naghatag og panghuna-huna sa iyang mga agalon nga dunay usa ka tawo nga gitugahan sa Ginoo o gahom sa pag-ayo sa bisan unsa nga mga masakiton. So, So, mahitabo day partner nga bisag unsa klase nga tao, mapobre ka man, maadunahan man ka, magamit nimo ang influensya nimo sa pagka-alagad sa Ginoo, bisan diin ka dapita ibutang, bisan diin ka dapusag unsay imong posisyon. so Kuya Ruben, no, kining usa pa yun ka nabantayan ako dire ba nga wa gyud gi identify wala gyud gihatag ang saktong ngalan ining bata, no? Ang iya lang gyud diha ang title siya gyud Little Maid. Oh, so wag ato pa nagay panahon Kuya Boning nga ikaw nga mo release sa mensahe ngadto sa uban dili ka ma-recognize kayo. So moingon kinsa man to siya? Liman. Wa jud lig Boning Binaldo wala gyud. So murag wala wala gid gi-identify ang usa ka pangalan ining bata. Oo, sakto nang giingon ni Brother Linmar Pasodong. Yeah. Ang Ginoo magtan-aw sa dagway kung dili unsay naa sa sulod nga gamito niya. Oh, kay ang katong Little Maid sa imong gisgutan Pasodong ganina. Wa man to magamit dito pa sa Israel. Wa gyud. Gibihag sa siya. Oh, gitugutan siya sang mabihag aron nga makaminsahe. Pareho to ni Daniel o ni Sadak mi sa Abednego Pasodong. Kay kung nagpabilin sila dito sa Israel, wa sila dadas Babylonia. Si Nabucodonosor dili makailag Dios. No, di ba? Kung imong tanaw ni suglano ni Daniel, di makailag Dios. Mao nga dunay paagi. Kaya Pasodong maagian man nato ron taon-taon si Jose, di ba? Oh, ato ni forward din ka. O ang sugilanon mahitod ni anang usa ka batan-on pod. Usahay Pasodong, magamit ka sa Ginoo, gamiton ka sa Ginoo ipapreso ka usa. Nahinumdum ko nito sa kong amigo na preso usa. Pero abi mo pag-abos presuhan, nabutan ang mga preso. Oh. Kanyadto moadto mi sa presuhan, unya ang presuhan labi ang bahoa. Pasti lang ansuha gyud, di ka makahimo pag-adto. Pero nahitabo nga dunay atong gisuon na sulod dito, nalimpyo ang presuhan Pasodong. Unya nahimo pang singir, no? Nahimo pang singir yung sulod sa presuhan. Pasultihan na tong amigo diha. O say gamito na si Ginoo. Mo bitaw nga sa dihang nanggawas ang mga preso Pasodong. Perting pasalamat nila. Oh, kay nikagawas mag itong mga preso ha, nagpasalamat. Salamat ra gyud brad nga na anong imong amigo nakasulod dito kay nakailami og unsa di ay ka mahinungdanon kinabuhi. Nangabutan Pasodong pagawas, wa na gid makabalik sa presohan. Okay, partner. Anay panahon nga gamiton ta si Ginoo sa dili maayo nga kahimtang. Mausahay, partner, kang nabitong parutihan nga ingon nga the power of influence. Sa kinabuhi sa mga hari nga gisgutan dinhi kang Nebukadnezar, ang influensya ni Daniel, ni Shadrach, Meshach ug Abednego didto sa Babylonia maoy
hatag og mensahe ngadto sa hari. Ano sini nga influensya mga kaigsunan kadtong bisan tuod sa ilahang kakabos unya sa akong paminaw bisan sa ilahang kahimtang ganahan to sila mo tilaw og mga maayong pagkaon sa hari. Lami, lami. Lami nga pagkaon kay kasagaran sa mga badlungon nga mga tao, partner, katutuo mang uneducated nga mga tao. Pero nagtuo ko nga kining mga Hebrewanon nga nabilanggo din mga educated ni sila kay ngano nga gitagaan sila mga pinasahi nga kaalam sa Ginoo, pero ang maayong influensya nga ilang gikapakita dito sa Babylonia tungod sa ilahang pagbarog sa ilang kaugalingong prinsipyo sa dili pagsunod sa prinsipyo sa sogo sa hari kay ilahang gibarugan ang ilahang prinsipyo sa ilahang pagtuo. Mao na nga ang ilang influensya nahimong dako kayong pangutana sa huna-huna sa hari. Ngano man yung mga to naa. Mao na nga ang komentaryo nag-ingon mga kaigsunan nga mas gipanalanginan pa sa Ginoo ang mga tao nga nabihag dito sa Babylonia kaysa mga tao nga nagpabilin dito sa Huda. Jerusalem. Nga nagabihag dito sa Babylonia nga mga Hebrewanon nga mga tao gipabalik sila sa ilang kaugalingong yuta unya dito sa Babylonia nahimo silang dakong tao dito. Ang nagsugod nila tungod sa power of influence. Ang pangutana mga kaigsunan, kita nga mga kabos, unsa may influensya nga nakita sa atong mga silingan diri sa ato. Sa atong mga pangulo sa barangay, mga konseha. Kuya Ruben, kabus pa, wag pag influensya. Influensya. Ingon pa nimo, kabus pa di pagid malangit, pero tayo alkansiha. Sakto nang ingon ni Linmar, Pastor Dom. Kung gigamit magani si Ginoo ang mga ordinaryong tao, unsa pa kaha ang mga dato unta. Mas dako man sila influensya, Pastor Dom. Mas daghan unta sila og kagamitan. Pero sa mga good dili nila magamit. Ngano man, daghan na lag mga rason, no? Takay ba sa mga rason busa posible nga gamiton si Ginoo mga ordinaryong tao sa pag-abot nila aron makakaplag si Ginoo sa kamatuoran o sa kaybalo sa kamatuoran. Okay. Ngarita sa kang Nicodemus Kuya Buning. Ato na po ning no. Human naman sinibukay din sa rog si katog nga Little May. So dirita sinaaman. Dirita ka Nicodemus. Unsay makuha nato ni Nicodemus? Unsa may iyang ini nga dunay mga kaigso, dunay mga dato Kuya Buning nga nagpahilom-hilom lang. Pero abi no Pastor kini si Nicodemo, wa magini siya ikahibalag ni Ginoo sa personal. Kun dili ang iya dungog-dungog naman sad. Nakadungog lang siya sa tao. Busa na interest siya. Na interest. Nakadungog lang ba siya sa mga tao ng istorya, tingali ka itong mga tao nakadungog kang Ginoo, nakadungog kang Ginoo Hesus, niya sa dihang nang mauli sila, nag-isyot-isyot ng istorya, nabatian ni Nicodemo. Kung imong tanaw ng sugilanon, busa sa hilom nga huna-huna, sa huna-huna, makikita daw ko ani bi. Ako yung suwaya ni makikita personal kung sabing klasihas magkatao ni siya. Kay nahimo mo gini siyang talk of the town. Ingnon ta lang ha. Talk of the town. Meaning Kuya Buning, dunay mga adunahan karon nga mga bantugan nga matawo Kuya Buning, Kuya Ruben nga naalang ginon nakabalo na sila ba pero panagana pa lang sila pagduol ba kinahanglan gyud hilom-hilom lang. Ang gusto gyud unta sila ba pero apa gyud di wala sila courage, wala sila kaisog ba nga mo duol. Mo ni natabo kang Nicodemo. Okay partner, balik na nimo, balik ikaw mo mayo ani. Kuya Buning, Okay, basaon na to ni. Okay, maupay nga aga mga kapaglaom para hakon bisan hinuopa ang tao ang iyang kahimtang itong tunay nga isyu, commitment to the mission nga dedication. May ada mga hatag-as, iton hibaro pero mga talawan tinuod na. May ada liwat diri hatag-as iton pinag-adman pero isog. Isog. Naka-live kita. Kita dinhi wala kita mga aram mga dagko pero mga isog. Mga isog. So mo ni siya. Ay kita may ilado dato may kwarta pero way ka isog pero day usa nga igo-igo lang pud makabasag litra pero kay kurso dada.
Kuya Ruben. Muna gusto dong Yeah. nga ma corrected unta nang atong uban nga mga kaigsunan Mga panghuna-huna. nga Oh. murag ma-underestimate nila ang mahimo sa mga kabus. Labaw nga dili nila mahimo ang tuwa sa taas nga posisyon. Mao na nga mausahay mo ingon na lang ang uban nato nga mga kaigsunan nga mga kabus, wa man daytay gamit ani sa mga kuwan. So mura og makaluya, pero kung imong tan-awon ang record sa Biblia, walay mga tao nga maayong posisyon, walay tao nga mga adunahan, nga mga powerful nga mga tao nga gitahasan sa Ginoo. Kay kini ang sa kinabuhi ni Moses Masordong, sa di pa mo padayon aning kang Nicodemo. Sa kinabuhi ni Moses, sa dihang gitawag siya sa Ginoo, ni balibad pas Moses. Kay dili siya takos. Yungit pa, Unya, yungit. Yungit pa siya mosulti. Ako nagtuo nga niadtong panahon na naidaghang mga tao nga angayan unta nga magamit sa Ginoo nga naay kapasidad nga mosulti, naay maayong nga reputation nga ipakita ngadto sa Ehipto. Pero ang Ginoo wala mo gamit ani mga tao na, ang gigamit si Moses nga di kaayo maayong mosulti. Oh, ato pabuti pasabot mga kaigsunan nga ang Ginoo sakto nang giingon ni Sir Yolo nga wala magpili ang Ginoo og sari sa mga tao nga may mahimong instrumento sa pagkabot sa mensahe ngadto sa uban. Madato ka man, mapobre ka man, naa pareho ang inyong tahas nga gihatag sa Ginoo sa pagkabot sa mensahe ngadto sa uban base sa ato ang gitun-an mga kaigsunan. Gibalik tangari kang Nicodemo. Okay, forward. Oh, sige. Forward na ta Kuya Ruben kaya itong time po. Dili tayo kang kuan, dili na punta sa kang ang dato nga batanon. Sige. O sa may ang dato nga batanon. O sa may ato ikasulti Kuya Buneng. Okay, atas dato. Okay ning dato mura og kung imo basahon pa sa dong sugilanon na ni iya ra man nigi testingan si Ginoong Hesus murag og katubag pangutana. Dunay mga tao nga mo testing yun, no? Mo testing oo. Gisuwayan niya og kana ang kung makatubag ba. Pero nindot lang kaayo pod makaigsunan kay si Ginoong Hesus bisag nahibaw siya kung unsay nasunahona sa tawo nga nangutana. Sincero siyang mitubag sa husto. Kung gusto kang musud sa kinabuhi, anong nganlan mo ko nimog maayo? Na pinakamayo. Sundar gyud ang kabuton sa Ginoo. Kung gusto kang makabaton og kinabuhi. Mo na siya iyang tubag niya, ipangutana pa gyud unsa mahay man ani Ginoo. Di ba kay dunay mga kaigsuonan, mga dato inunta lang o mga tao, mga kapaglaom. Nga nahibalo na gud sila prinsipyo sa balaod sa Ginoo. Pud gusto pud niya tang kuti-kutihon. Mo bitaw nga panahon do na tay mga crusade, dunay mga tao nga mangutana nga mura bag komedya unya mura dalang binituldo man to pa sa uban. Pero kung imo nang tubagon, nahitabo na ako partner. O sa kahigayon, dunay nanawag na ako ba, dako kay tawo nya hubog pa gyud. Unya murag ambot ang sa tuyang tuyo. Nangutana yun siya, mo na yung pangutana. Unya di ay sa ulahi, murag nahawahan siya sa pagkahubog, murag ni serious og pangutana. Ang natabo, mubuol na to istorya partner. Ang naitabo bisan to ang iyang pagpangutana murag dang bugal-bugal, murag dang pagsukod lang siguro. Pero ang tinuod hangtod karon ang tibok ng pamilya na nagpabilin, wa naman to siya kay patay naman. Pero ang iyang mga anak nagpabilin hangtod karon. O mga maayog himta, mga professional man to, taga Cebu. Busan makaingon ta nga dunay panahon siguro susama sa kahimtang ni kana ang nining dato wa mo pud hingali singan ani niya. Hinuon kani siyang tawhana, Hudiyo, di ba? Hudiyo man siya, magtotoo man niya sa Ginoo. O parehot kani nato kolor, tigali nagsimba po niya og Sabado, pero wa man pud mo wa pa nimo believe kang Ginoong Hesus. Apan ni anang panahon na gigamit ni Ginoong Hesus ang influensya nga maayo ngadto sa mga tao. Busa kita di ay kung dunay mangutana nato, bisa bahala nagdili tinarong, pero kung ayaw na to pagtubag, Tubagon na sakto. Tubagon na yun. Base ang mga tao makakita. May mo nang giingon ni San Pablo Apostolong sa kadang Timoteo 2, bersikulo 12.
nag-iyon San Pablo nga dili gyud maayo ang binurong nga pakiglantogi. Kay kung iya pa tong gidebate itong taong kuan, pero na isulto lang hinuon siya kay gusto man siya mahimong hingpit. Kaya na Ginoong Hesus nala sige. Gusto man ka mahimong hingpit, pauli. Baligya ang imong tanang bahandi hatag sa mga kabus. Kay mao ra pud niya kuwang. Dato to siya basig hakog. Muna nga influensya posible sa mga dato partner. Dili makadala og kalag ngadto sa Ginoo kay tingali bisag dato. Kusog og influensya pero hakog. Unang nahinumdum ko partner sa istorya ni dunay ako nabatian din nag-istorya nga perting basula, perting mahaya sa manager nga ang iyang sekretary wa madas ka maturon after 20 years miingon, ma'am, kung imo pa kong gisultihan, pareho ang data. O kita mo lang, Pastor Dong, dako unta sa influensya kay makada, inta gamhanan, tiyali doon sa igahom sa iyang opisina, pero wa siya makahimo sa pagpaabot sa mensahe ngadto sa iyang sekretary. Nagbasol siya sa ulahi. Basig may na may tabo. Okay, so dinhi Kuya Buning atong pasabot sa atong mga viewers o mga listeners nga lisod ba dai kuno sa usa ka dato nga kuan ang pagsulod sa gingharian sa langit. So wala din yung magpasabot nga ang gingharian sa langit para lang sa mga pobre kundi para mas tanan. Pero ngano nga maglisod ang usa ka dato tungod kay ingon pa rin sa usa ka dato dire iyang gibaylo ang iyang kaluwasan diya sa mga bahandi. So dire Kuya Buning ang pangutana dire Kuya Ruben. Nan kinahanglan ba yun nga sa kadato ibaligya ang iyang kaugalingong mga bahandi aron magalagad sa Dios, Kuya Ruben? Kung atong ay balik atong tan-awon ang ilang konversasyon ni Ginoong Hesus sa datong taong kagsunan. Ang tubag sa usa ka taong dato sa iyang pangutana sa kuan nga unsay akong himuon aron makapanag-iya ko sa kinabuhi nga dayon, ang tubag ni Ginoong Hesus ingon siya bantayeng sugo. Giuna yung sugo. Una gyud. Ang batanon nga tao, miingon siya gibantayan ko na sukad pa sa ako ang pagkabata. Sa to pa, Maayo partner. pangalagay ni. Maayo. Sa to pa partner, bote pasabot nga sabat keeper tong tawhana. Gani. Wa may sugo ngayag tuman. Onya, nakita sa Ginoo nga kini tawhana ang iyang pagkamatinumanon sa sugo pinaagi sa litra lang ngano man kuwang ugugma siya sa iyahang isigataw. Yes. Ako gani. Mao na nga kini nga kinaiya po Sodom, buti pasabot nga dunay daghan nato nga naay taas nga posisyon o naay daghan nato nga mga professional, naay daghan nato mga kaubanan nga mga dato nga angayan unta mo mensahe pod ngadto sa mga dato pod apan ang ilang kinabuhi wala matunong nganuman kay nagbantay sila sa balaod sa Ginoo pero ang ilang mga kinaiya dili man mao ang ilahang di mawa man mahitak tukma sa ilahang prinsipyo. Mao na nga gipasantop sa Ginoo nga kanang bahandi dili na maoy iyawi sa pag-adto sa langit. Sa gipasantop sa Ginoo nga ang usa ka bahandi anon nga tawo mga kaigsuonan kung siya magpagamit sa buluhaton sa Ginoo mas effective siya. Pero kung ang iyang bahandi mo'y makapugong niya ngadto sa kaluwasan, matud pa din may pangkamilyo. Yes. Posible pa nga musulod sa kinabuhi sa buho sa dagom kaysa ining taong dato. Pero kung dato ka man, gipanalanginan ka sa Ginoo daghang salapi, pero imong gigamit alang sa pagtabang sa mga kabos, imong gigamit sa pagpauswag sa buhat, imong gigamit alang sa pagtabang ngadto sa uban, mas nakabintaha ka kay mas dako man ka og lapad ba ng imong influensya i-compare sa mga kabos. So dili Kuya Ruben, Kuya Buning diri di ay usa ka sugilanon po sa Sakeo, no? Usa po ni siya ka ilado nga tawo po nga to nabal-an nga siya hinsunod sa Ginoong Hesus sa diha nga ingon diri nga gibag-o ni Sakeo ang iyang unsa kuno mga prioridad o dili niya kinahanglan nga biyaan ang iyang bahandi aron ihatag ngadto sa iyang kaugalingon ihatag ang iya lang dili niya kinahanglan biyaan iyang bahandi aron ihatag ang iyang kaugalingon iyang kaugalingon sa hingpit ngadto kang Ginoong Hesus. So diya pagbag-o di ay usabon lang ang prioridad ba sa iyang kinabuhi. Si Kuya Buning. Napilain Pastor Dong.
dili man kinahanglan gyud mas dako og gamit gyud Pastor Dong ang dato kung mausab lang ilang kasing-kasing Oo, sama. dako kay Dako. kanang paggasto. Ano man, kay doon na Wala. gani Pastor Dong doon na gani dili dato akong nailhan. Pero dato sa kasing-kasing. Kaya Yeah. kini mga dato Pastor Dong nga mga kaigsuonan nato kung himuon ang gihimo sa atong kaigsuon diha, daghan silang magamit. O palitan ka ng mga kwartahan ka mga dato. Panaw silang birthday mo, gasto man silang dako. Di ba, Pastor Dong? Yeah. Mag-cater adto sa mga hotel, adto sa mga kuan. Kung ila pa nang gamiton ngadto sa mga kabus panghatag panahon sa ilang adlaw na tawan, manghatag sila bugas, manghatag sila og mga kanaang mga canned goods o sa piling hatag. Pagka daw gamit, dako na silang influensya Pastor Dong, di ba? Oo, Kung gihimo ganina sa dili dato, labi pa mahimo na nila. Pero good, no? isa naman kung nakadungog Pastor Dong nga gihimo na, gawas nimo kay kanaang adto mga espressohan mag-birthday, di ba? Kung himuon na sa uban nato mag-igsoon Pastor Dong, daghay mga tao nga makakabot sa kahibalo sa kamatuoran pinaagi silang gibuhat. Kay di baya lang ang mensahe mo abot nila pinaagi gyud sa pulong Bible study, kundi pinaagi sa imong binuhatan. Mo na ibuti pa sa bote ani Ginoong Hesus ang influensya nga naa nila karon mahimong magamit sa pagkabot sa mga tao, maubos ba og mataas pinaagi sa ilang kasing-kasing nga nausab alang sa Ginoo. Pastor Dong. Okay, so katapusan nato dinhi kay atong hisgotan ni si Kuya Boning, Kuya Ruben, kini si Husing nga taga Arimatea. Unsa po ipapil ini tawana po nga ano nga nahimo po siya nga influensya ni ining Ding instant ra Pastor Dong sa ang gitanaw seleksyon Yeah. himong instant nga wagin mailhi. Yeah. Kuya Ruben. O magdi siya ila do ano nahimo siya naila atong panahon na. Kuya Ruben. Kini siya nga tao Pastor, ang atong leksyon man ko nagisgot sa itungod sa mga pagkabot ngadto sa mga dato o sa mga gamhanan nga mga tao. Yes. Si kini si Jose nga taga Arimatea, sa akong pagbasa dili na siya influensya nga mga tao o dili ni siya lapad ang iyang influensya, pero nagamit siya. Pero balikan ako kadiyo tong kang Sakio. Yeah, Ang sige. kang kinabuhi ni Sakio Pastor Dong nagpakita nga kita nga mga gigamit sa Ginoo nga tulay, madato man ta, maayo man tag influensya, mapobre man tag dili. Nga dunay mga tao, nga mga gamhanan nga mga tao, mga dato nga mga tao nga nagkinahanglan sa mensahe, wa palay nakaabot ngadto nila. Sakto, no? Kay kini si Sakio o atong ibasi atong tanaw ng iyahang kasaysayan mga kaigsunan, sa wa pa ni siya mo atang kang Ginoong Hesus ug musaka dito sa Kamoro nga kahoy. Insaka na lang yun sa kay para Daan na siyang nakahibalo, nakabati nga naay nagwali nga tao. Nga mao ni og nahimo siyang excited mga kaigsunan. Yeah. O niya niadtong panahon na sa dihang niingon sa Ginoong Hesus nga adto ko mo abot sa imuhang panimalay, wa kit siya mo ingon nga ayo sa Ginoo kay wa pa malimpyuhi ang ako ang balay. Ayaw sa kay wa pa ma-deliver tong ako ang refrigerator nga akong gi-order, akong mga pagkaon nga wa pa. Pero daghan na itong stock. Kuya Ruben, daghan na itong stock. Kuya Ruben, daghan itong stock. Kaya daghan itong kwarta. Daghan na sa pulsa. So, ang kani siya Pastor Dong, maulay naghatag nato og mura og yawi o pab kanang agianan nga dili di ay tanan nga mga dato, mga gamhanan nga mga tao wa magkinahanglag Dios sa ilang kinabuhi. Nga naa day daghan nga mga tao nga naa sa taas nga posisyon, nga naa sa kadagaya sa ilahang pagkinabuhi, nga naghuwat lang og naay tao mapobre man ka o madato man ka nga murit sa out sa ila. Amen. Okay. So, Si Pastor Dong, si Sakio, ang iya po dungog-dungog naman sad. Mura-mura bas Nicodemo, nadungog lang niya na ay nagwali. Na excited sa unsa kang klasiyas pagkataon mo tan-aw ko be. Ang iya to, posture man to iya Pastor Dong. So, Diba? kini atong gibuhat Kuya Boning din sa kahanginan, sure man gyud nga doon na ginamati ini nga mga dato, mga tao ilado, gamhanan. So, maabot yung panahon Kuya Boning nga
mga siyosyo gud na sila. So man dili kay Oh, mahimong kay sayang, dili mahimong sayang ang ato nga kay paggiog. ano to ambot kung Mm, na convert na-convert mo sa ulahi sa dihang miadto sa Ginoong Hesus tungod kay suwa pa si Sakeo mosakas kahoy nga si Komoro nakahibaw naman si Ginoong Hesus nga di mo katkat si Komoro kat din. gituyo ko siguro niya ngadto si Agi dito, di ba? Unya So kini ang kang Sakeo partner. yeah, Pangusyoso ko tong iya nga pagkasiyos. kung sa itsura ni kanang ano magyud yung mga tao nga magsunod-sunod man niya. O di ba? Gusto siyang mutan-aw raman, di ba? Kung yung masahon gusto siyang mutan-aw. Una kay di man siya makakita gigameng tao misaka. May po jay nakitaan mo sa ni Ginoong Hesus ay Sakeo naog diha kay moadto ko sa inyo. Pero Nihulog sa ko usa ka tawo, kay bunang sa usa ka tawong ilado ba, katong iyang gihimo, degrading man kaayo to siya hagud nga sa iyang kahimtang ba murag dili to nindot kay kita sa uban ba hala. Oo. So mura o og bitaw kasi Nicodemo gabi mi adto kay yeah, mauwaw siya no, makikita sa tao nga kana ang giila niya nga pobre kay tinuod man gyud kay anak kong panday kinsa mo Roy. Di mao muna usay mga kaigsuonan tinuod ang iyon pa ni Ruben ganina. Dunay mga tao nga pasodong nagpaabot lang na sila nga yes, makahigayon. O mao gyud nga to. nga panahon ba mga kwartahan sila mga impluwensyadong mga tao nagwat la sa tukmang panahon sa ilang nadunggan-dunggan nga mensahe, di ba? Kay doon mga palitan ka ng gihimo as tumigo bitaw nga panahon sa birthday mga hatag ang uban na dungog-dung uy tuwa dito mga tubuta. Unya sa iyang influensya mga partners moabot ang panahon nga mangutana na gud na unsa ba hinungdan nga no makahimo man kaani o di unya kay naman ditoy opening sa dili pa mang distribute pastodong ato man usa nang pahisgutan may tungod sa gugma sa Ginoo di basig mo utoy pabilo nga musiga unya sa maabot nga ang ilang kasing-kasing mangita gyud sa kamatuoran o di ba Amen. okay pagi Sige, atong diretso ni nga rin sa last na ni last o slide Kuya Ruben. Kay mura og atong time. Dire sa atong church pasodong, di padugay na human ang ato ang Elite Crusade. Oh. Ang atong men of uniform murag second series na to sa ato ang crusade dire. Ang tanan season to season 2 na to nga ang tanan nga mga audience ato mga men in uniform, mga elite, mga murag matawag na to nga elite crusade to siya tungod kay ang ato tanan nga gipang-invite pulos mga naa sa ato ang gobyerno Gobyerno. mga law enforcers o mga profesional. O niya, mao nga ang ato pod nga mga profesional nga mga membro di kuanan pod sila nga padalhon pod og mga profesional nga mga bisita nga padong. Pero mausahay mga mga pasodong mandigatibo ta ngano tungod kay ang mga profesional ang kalag sa mga elite nga mga tao ug ang kalag sa mga kabos maura na silang kalaga. pareho ra Pareho rang kalaga tubang nga sa Ginoo. Unya kung atong ihatag kanila ang special nga attention, special nga pagtagad, i-compare nato sa ato ang pagtagad sa mga kabos, mura og na ay porsyon nga ato ang gidiscriminate ang mga kabos ng mga tao. Mao nang ako okay ko kung amo kabot sa mga profesional o sa mga elite nga mga tao kadto pod nga mga profesional kay naaman sila kapasidad nga makikuan sa ila. Pero halubilo Pero ako nakita Kuya Buning ba kining mga tao nga mga dato ug mga gamhanan. Gamay ra kaayo usahay ang panahon no nga maminsahian sila kaysa diri sa mga tao nga mga kabus. No, ang ila mura og kanang kuan lang sa diha sa Ormoc Church kadto ra man tong panahon na murag naka hatag yun o na-share. Pero kining atong uban nga mga wali nato, focus man yun ngadto sa mga tao nga katong mga tao gud nga ubos. Ato pa Kuya Buning, Kuya Ruben, kini mo tawhan talag sa kay sila makabati sa mga mensahe. Talag saon ra kay ba nga moabot ang mensahe nila. Muning naman po panahon gusto dong maghimo tag crusade panitan ato anhan nato ibutang sa sentro kanalitan ato nato ibutang sa sentro sa syudad pero kasagaran po sa Manambong dili man pod mga mo lagi mo. tahan kay di man po mga to kay mauwaw man pod kay hunahuna mo po nila nga ang kining grupo ni mga tawhana dili mga
ilado ng mga tao. Mao bitaw ng uban moingon nga kung tinuod pa ng inyo, wa mo senador, wa mo kayo mayor, wa mo mga kuda. Usay murag i-underestimate nila o i-discriminate nila ang klase sa pagtulon na kay naa mo guna pasudong sa ngan mo lang tan-awon ba ang ngan nga dili kayo popular munang ang mga tao nga mga popular dili pud sila moduol. Pero ang atong mensahe gamiton nato sa bisan unsa nga paagi aron makabuot nato sila, bahala lang dili sila moduol, dili sila mominaw usa primero, pero sama sa uban natong mga atong gitunan sa Biblia nga tiyali makadungog-dungog lang sila gikan sa mga tao pud magsugilon, basig mo na makahatag lag interest nga mopadayon sila pagpaminaw natong nadunggan ni atong mga tao nga mga ordinaryo. O mo na mahitabo. Makakaplag sila sa So, kamatura. sige, Kuya Boning, Kuya Ruben, no? Atong ipabasang Kuya Ruben kaning atong katapusan nga slide, Kuya Ruben. Muna itong Okay. conclusion. Kaya naging din ni mga kaigsunan kadtong mahisakop sa taas nga level sa katilingban kinahanglan pangitaon uban ang malumo nga Yeah. pagmahal o inigsuon nga konsiderasyon. Mga Mhm. tao sa negosyo kadtong anaa sa taas nga posisyon sa pagsalig kadtong adunay dagkong mga gahom sa pag-imbita o siyentipikong siyentipikanhon nga pag-ila. Mga tao nga henyo, mga magtutudlo ebanghelyo kinsang pagtagad wala matawag sa mga kamatuoran ni Esteban si Pedro 700 pos. mahimong una nga makadungog sa tawag kinahanglan hatagan sila sa imbitasyon. Yes. Kinahanglan walay usa nga pasagdan tungod sa iyang dayag nga debosyon sa kalibutanong mga butang. Daghan sa mga okupar og taas nga social nga mga posisyon adunay bugat nga mga katungdanan. Ato pa Yeah. Pastor nga ang ato ang pagbati nga mura og dili tatakos sa pagkabuot sa ila sukswahi na sa pag-ila sa Ginoo sa ato. Nga bisag unsay atong rasa ang atong gamiton ang ato ang influensya nga atong gipakita diha sa ato ang palibot subay sa ato ang maarangan nga kana nga influensya magamit nato na ngadto sa pagkabuot sa mga tawo nga anaa sa tag-as nga posisyon, mga tawo nga tag-as kahimtang. Okay, Matuman so seryolo ang commitment lang na. yeah, commitment. Okay, so paglaom no, si Doc Joy nag-message sa ako, si Doc Joy nga bago lang siyang abot gikan kauli na sila gikan sa ospital, kang si Rodel. So mura og mupinahan lang pa siya rest. So ato lang sa dadon karon makapaglaom no. Minaw tag mga mubo nga mga mensahe karon humani ining ato karon nga pag-close. Kuya Buning, ikaw mo hatag parting words, Kuya Buning ug si Kuya Ruben. Okay, so daghang salamat sa atong mga participants sa atong leksyon karumutaga, seryolo o sa uban natong makiigsunan nga na diha nga adunay mga comment alang sa atong leksyon karumutaga. Daghang salamat ninyo og ato atangan sa sunod na pud nga leksyon sa sunod Biyernes. Kauban gihapon nato dinhi si Pasodong diha sa UKFM, namo dinhi Partner Ruben sa Friend FM sa Ormoc og sa atong mga hook-up station sa Care FM og sa Advent Radio. So daghang salamat ninyo og sa pagtapos Pasodong ato na katong maulo sa pagampo. Partner? Kay magambot ha. Maluloy uno dalay kon nga Dios nilibuntaga daghan kayong salamat Ginoo sa kahigayonan nga imong gitugot sa among mga kinabuhi. Nakahimo na usab kami sa paghisgot-hisgot sa mga importanteng butang nga dunay labot alang sa among tahas sa pagduso sa imong mensahe ngadto sa among mga kaigsunan. Mga kahigalaan nga naa sa taas nga posisyon, mga kahigalaan nga naay tag-as o dagko nga mga katigayunan nga naangkon nga nagkinahanglan usab sila Ginoo sa kaluwasan. Hinaot nga imo kami tagaan o giya pinagi sa balang espiritu nga pakabot na mo sila Ginoo uban sa imong pagpakiguban kanamo nga makahimo kami sa among mga buluhaton nga malipayon ug mahimo kami epektibo sa pagdala kanila diha sa imong hangtilan. Amen. Salamat. Samtang kami karon magapaminaw sa imong pulong pinagi sa mga lagad pasudong hinaot Ginoo imong tagaan siya o dugang kaalam kauban namo nga magamit kini alang sa amuang
mga buluhaton sa di pa kami mo padayon sa among mga buluhaton ng tibok adlaw. Kanimo lamang na mo gisalig ang tanan. Pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Kini ang 92.7 FM York Radio. York Radio, ang tingog sa paglaom. Ang atong oras mga kapaglaom, alas 6:13 antak na sa Kabuntagon. Welcome na sab kita sa Tuntol Manon, pagpamalandong sa Kabuntagon. Standby. Ang balang kasulatan nag-ingon sa Mateo 6:33, apan mao'y unahan ninyo pagpangita ang ginharian o ang pagkamatarong gikan sa Dios. O unya kining tanang mga butanga, igadugang ra kaninyo. Tungod nila nga mugna kining maong tulumanon, pagpamalandong sa Kabuntagon. O karon, aniya ang inyo tigdumala. Ken, welcome mga paglaom sa atong talon karong buntag, pagpamalandong sa Kabuntagon ug ato nga pasalamatan ang ato nga pinalanggang mga kaigsunan nga nagpabilin ug ato dayng kasubo nga karong buntaga dili nato makauban si Doc Joy tungod kay nagpahuway sila gikan pa sila usab sa hospital, no. Atong gi-pray kanunay si Sir Rodel ug naa nakauli siya makapaglaom ug dalay gud ang Ginoo ni buntaga. Apan sa dili pa nato karon pamalandungan ang mga mensahe sa pulong sa Ginoo ato sa ihatag magpaglaom ang usa ka pinasayng awit nga gisgot gihapon kini siya o mga panahon nga gihatag sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. Standby alang sa mao nga pinasayng awit. Ang panahon karon hadun na busa mangandang kita matagusal ang pulong sa Dios patalinghugan ta kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata.
Okay, thank you kayo sa mong awit makapaglaom nga akong gihangyo ang tanan sa pagdukoos ng mga ulo, mag-aampo ta. Dalaygon og gamhanan ng mga Dios nga nakas mga langit ning taknaa sa kabuntagon, mamalandong kami sa imong mga pulong. Salamat usab sa nindot usab nga mao nga leksyon nga mo nga natun-an karon. Amo kini siyang maaplikar labi na usab magamit na mo ugma o Dios amo usab nga programa sa Sabbath School o daghan usab nga mga nakatuna namo o Dios labi na sa pagkabuot ngadto sa mga tawo nga nanginahanglan usab sa imong mga mensahe. Padalangin ni usab kami karon samtang kami malandong sa imong mga pulong. Ang na kanimo karon usab si Rodel, sa pinasahi usab sa iya usab nga kahimtang kauban kan Doc Joy nga dili na mo siya makauban karon udyo sa pan karon siya nagapamati sa mga mensahe gapon gikan kanimo o makahatag usab kini dugang pangkalig-on sa amo nga pagtuog pagpangalaga diha kanimo pagsalig antod sa imong pagpadayag walay usa ka namo o Dios nga mawala. Salamat ning taknaa. Among gisalig kanimo among kinabuhi ning taknaa. Dawata kami nga imong mga anak nga pinasaylo tungod sa ngalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen. So makapaglaom ning taknaa akong gihangyo ang tanan no sa plastar diha. Dili siguro kaayo ni siya taas ka mensahe ato karon nga pamalandungan apan atong gituohan makapaglaom nga kini siya makatabang sa atong taghatag sa mga kinabuhi ilabi na ang mensahe sa awit nagahisgot mga kapaglaom nga ang panahon haduol na. So atong bantayan makapaglaom nga ang panahon dili nato kontrolado no muna ang ato gyud nga punahon sa makadaghan unsaon nato paggamit kining mga panahon o oras nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. So ang awit nagaingon kung mobalik siya andam ka ba. So ang panahon haduol na. So nitak na makapaglaom gamit ng gamay lang dana gawas ng atong slider no. So I don't know kung maklaro ba ni sa inyo diha kung dili ba ni siya gamay. Okay, so mayong buntag no sa ato karon nga pagpamalandong sa kabuntagon o ang atong pagtuon karon mga kapaglaom atong isgutan kini karon ang atong sentro diha sa Proverbs 20 verse 12 nagaingon teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. So usa ka mensahe kanato makapaglaom nga gihatag kanato karon sa usa ka nagasulat usab niini nga mao nga pulong nagaingon nga tudloi kami sa pag-ihap sa among mga adlaw no aron nga among angkon no ang gitawag nga kaalam diha sa matag usa namo ka mga kasing-kasing. So makapaglaom kining mga pulong nga palandaan ato nang nasayran nga kinahanglan gyud no nga makabalo gyud ta sa pag-ihap sa mga adlaw aron nga kita makaangkon makapaglaom og usa ka kaalam no nga pinasikad usab diha sa aton takatag sa ka mga kasing-kasing. So kining buntaga danon ko ka mga kapaglaom niining usa ka maanindot no nga mga butang nga diin makatabang sa tong kinabuhi. Unsaon nga mahimong andam ta kanunay makapaglaom sa panahon nga unsay may tabo kanato ug unsaon nato maggamit ang panahon aron ang atong kinabuhi usab mahimong ready kanunay sa panahon unya ang Ginoo mopadayag ining kalibutan. Doon natin mga tulo lang ka mga butang hisgutan karon makapaglaom no mo na nga dili kay ni sa taas mo na nga kuyogi ko ninyo no. Doon ay mga butang nga atong consider igsoon no sa ato usab nga panahon. Nagingon diri consider the precious of your time. So permiro makapaglaom ang panahon atong nga haduol na. So unsaon man nato makapaglaom ng kining panahon nga gihatag sa Ginoo nato kining oras nga gihatag sa Ginoo nato kay ang mensahe sa awit nga gisugdan nato karon ang panahon haduol na. So first igsoon nagaingon diri consider the preciousness of your time. So atong i-consider unsa gud ka mga unsa ka bililhon mga kapaglaom no ang ato usab nga mga oras. Ang ikaduha remember you will give an account for the use of your time. Muna ikaduha mga kapaglaom. Nya tulo ra man ni atong isgutan karon mga kapaglaom nga pulong nga ato karon nga sentro sa atong pagtuon. Ang ikatulo, choose carefully how you spend your time. So dinhi lang ta mo focus ini makapaglaom aron nga tun-an gyud nato ang nagakaigo gyud no nga mga mensahe nining buntaga diha sa panahon nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. First igso mga kapaglaom, nagaingon diri consider the preciousness of your time. Ngano nga ang panahon nato usa man ka precious bililhon kay mga kapaglaom. Tungod kay kini atong panahon mga kapaglaom, kini atong kinabuhi ning kalibutan na.
Nakaingon ko mamuingon ko nga dili gid ta sigurado, no? Moto nga ingon diha ang kamatayon sigurado. Pero ang atong panahon igsoon di ta kasigurado. So ang masiguro igsoon ang kamatayon ra gyud nga sigurado gid ta nga kinahanglan mudangat diha sa kamatayon. So muna nga ato gyud i-consider ang kapagkabililhon sa panahon nato karon. Okay. So consider the preciousness of your time. Muna nga sa matag panahon mga kaigsuonan nga sama usab niini, no? Ato ginitagaag usa ka dako nga kahigayunan mga kaigsuonan bisan tuod o sa kabisi sa atong panginabuhi kay kini siya karon atong gihimo mga kabaglaom dili na ni siya mobalik ugma, no? So precious kaayo ang mga panahon mga kabaglaom sa atong tagmatag usa nato ka mga kinabuhi. Ingon pa nako sa akong milabay nga mga pulong usab nga gi-share din ni pulong sa Ginoo mga kabaglaom. Kining ato karon nga bulan sa Disyembre, no? Kining bulan sa Disyembre saron 1 na tara no. December 1, 2023. Di na gini mo balik mga kaigsuonan. Di na gini siya mo balik. So kinahanglan nga sa matag panahon ato gyud nga i-consider tungod kay usa kini siya kitawag nga precious, usa ka bililhon ang panahon mga kapaglaom. Time is precious because a happy or a miserable eternity depends on the improvement of it. So ang panahon igsuon usa ka bililhon, no? Kay kining atong mensahe karon igsoon siguro mabatian pa ninyo sa sunod pero ang atong panahon karon di na gini siya mobalik kining pitsaha, kining tuiga, kining bulana. Ang oras pwede siguro igsuon ang oras kay mabalik-balik ra maning oras, no? Pero diri igsuon sa December 1, 2023 unya unsa ning adlaw ron adlaw Biyernes. So makaigsuonan di na gini mobalik kausa ra gini siya molabay. Muning ato gini siya nga gitawag tagaan yun igsuon og gitawag nga panahon kining ato karon nga pagpamalandong. So time is precious because by it we have the opportunity. So usa ka bililhon yung panahon tungod kay pinaagi nini makakuha tag mga oportunidad, no, of skipping the everlasting misery and of obtaining the everlasting blessedness and glories. Duha ra man kapaglaom, no? Gitawag magpaglaom dili ta ingon pa niya siya nga ang istorya ba nga akong nakuha igsoon nga sa akong papa sa una nga nandun na ingon nga dugaya po ninyo mamata oy di gyud mo kung mag-uwan kunog kwarta dili gyud mo makapunit. Isa kini mga tao po nagigsuon nga mga Bertoldo po unya tatay kung mag-uwan daig bangkaw ikaw mo maunag kaigo. O kini mga tao po nagsuon nga usahay na ay mga Bertoldong panghuna-huna. So muna nga ang atong panahon karon buntaga magigsuonon usa ka dako nga bulahan alang sa matag usa ka bulahan ta. Ngano man kita karon igsoon nakaangkon o gitawag nga bulahan diha usab sa pagpamalandong niini mga pulonga. So atong naangkon mga kapaglaom kung ato ni siyang labyan so lahi igsuon ang mahimong resulta no sa atong kinabuhi. Ngano man dili nato mabatian ang mga nindot nga mensahe sa pulong sa Ginoo. So time is precious. Ang panahon igsuon bililhon kayo because it is very short. Magkablang wa kita pansayod, no? Muna karon nga buntag alang dahil sa akong mga parinti makagsunan, no? Nasubo ko tungod kay usa sa ako nga mga iyaan ako ni makapaglaom kay anak ni siya sa ako nga lolo. Lolo ba na murag iyaan lagi na ko to siya pero pareho ra mi edad mga kaigsuonan. Kay sa unang panahon dito sa amo sa Butason, dunay bata nga natawo no sa tuig 1969, 5 mi kabuok mga kaigsuonan. 5 mi kabuok na tawo sa tuig nga 1969. Lahi-lahi og bulan. Ug kining akong isa ka iyaan natawo ni siya sa bulan wa ko masab igsuon murag Agosto ni siya. No, Agosto niya may natawo po sa bulan sa Septembre, may natawo po sa bulan sa Oktubre, pero usa ra mig barangay. Oktubre, unya ako Nobyembre, unya do na pud mi igagaw pud na kong usa nga natawo po Disyembre. So 5 mi. So kining akong iyaan nga natawo sa murag kamagwangan na mo ni murag August ug di ko masayop igsoon murag August ni siya. Bag-o pa lang magisunan siya gitawag nga gipapahuway sa Ginoo tungod sa usa ka balatian.
Nasubo ko kay wa na gyud may makita na makaigsunan mutong ingon ko sa ako ug nga sa akong iyaan dito nga maningkamot ko nga makabisita igsuon unta no before siya ilubong. Karong mga semana mula ba yung semana igsuon mo na utana kung usang adlaw ilubong. So tuwa sila karon gihaya tuwa siya karon dito sa Gutusan sa Kalubian. So di ko magtuo man kaigsuonan nga sa iyang sa iyahang pangidaron. Pareho mig edad 54 nga siya tugutan sa Ginoo nga mopahuway. Meaning mga kaigsuonan, ang atong kinabuhi mubo ra gyud. Time is precious because it is very short. So giunsa igsuon nato paggamit ining atong hamubo nga panahon ining kalibutan. No? Giunsa nato paggamit ining atong hamubo nga panahon ining kalibutan. So time is so short and the work which we have to do in it is so great, no? Dako igsuon ang buluhaton, gamay ra ang panahon that we have none of it to spare. So according to sumala ni Edwards mga paglaom. So ang atong buluhaton igsuon dako kaayo pero ang atong panahon ining kalibutan na pirti rayong gamaya. So time is precious because ingon diri when it is gone you can't get it back. So motong akong gisulti gani paglaom mulabay na gani mga paglaom di na gini siya mabalik. Muna nga ang bililhon nga panahon nga gihatag sa Ginoo nato ang mga oportunidad nga gihatag sa Ginoo nato karong buntaga mga kapaglaom nga gitagaan taglain na pud nga buntag aron mamalandong sa mga pulong alang sa mga higala nga wala kayo sa pagpakabana ni ining panahon ining pagpamalandong sa kabuntagon mga kapaglaom dili na ni siya mubalik sa sunod na usab nga buntag. Mga kabugtuan, mga kasangkayan na kundi sa Maria na mamati, no? Ilabinahan aton Advent Radio. Maupay kung kamo nakaabli-yanahan iyo tagtag sa mga transistor radio. Pasalamat kamo, pasalamat kita mga kabugtuan, mga kaigsuunan. Nga ginpamata pa kita Ginoo. Hanlain na usab nga buntag. Muna nga dili gyud nato ni palabyon ang mga panahon nga sama ni ini mga paglaom because time is precious. Kay dili na gini siya mubalik mga paglaom kung kini siya mulabay na. Munang sulti ko ganiha, wala na lain nga mahitabo nga December 1, no? Friday 2023. Makaigsuonan di na gina siya mubalik pa. Nga mubalik ang 2023 nga December 1. So siguro bisan pag-usaw ni no? Pila pa ka mga katuigan siguro tuyok-tuyok pa ning kalibutan. Pero sa ako makaigsuonan lisod na ni siya kung mulabay na siya mga oportunidad sa imong kinabuhi. Now, padayon ta makaigsunan, no? Gamay ra ni siya ato karon nga pagtuon o nagaingon diri mga kaigsunan sa pagkasulti there are many things, no? Nga mawala mga paglaom sa atong kinabuhi, no? Nga pwede pa nato ibalik. Panalitan mawad ang tagbalay, pwede pa, no? Daghay mga butang igsuon nga mawala, mawad ang tagtrabaho, pwede ta mga apply utro, no? So, ingon pa diyan, pwede ta mga kapalit og balay, makahimo na pog balay. And then, if a man were to become bankrupt, pwede ta igsuon, maningkamot na po tag utro. Aron ta makabalik, pag-recover sa ato nga mga alkansi. But, that is not true concerning time. Pero kung panahon na nga ni igsuon, ang mawala nato, dili na gina mo balik. When time is gone, it is gone forever. So makaigsunan, kung ikaw mag-edad, no, if a person kinabuhi siya 50 or 60 or 70 ka mga tuig and has not improved his time, there is nothing he can do about it. All that they can do is wisely invest a little time that still remains. When death comes, maabot ang kamatayon, there are no second chances when we become done with our lives is done. Makapaglaom. Mawala gani atong kinabuhi, no? Nga ang panahon ato giusik-usikan, ato lang gilabyan, wala lagi dili na giniigsuon, muhatag pa og balik diha sa matag usa kanimo. So kini atong gisgutan diri sa baba makisunan pwede pa ni mabalik, no? Kini gitawag nga balay. Daghang mga tawo igsuon dito sa Katarman karon nawad ag balay, dunay mga tawo nawad ag trabaho, dunay mga tawo na bankrupt ang negosyo, pero naka-recover sila mga igsuonan. Naka-recover na sila. Pero kung ang panahon na gani mawala nimo, ang tsansa sa kaluwasan nga mawala nimo unya maabdan ta sa kamatayon, diha na makaigsuonan, wala na gitay paglaom.
So ang ikaduha nato karon, ang ikaduha, ang nagaingon diri makapaglaom, remember atong naon. Okay, balik ko na. Remember, time is precious because we are uncertain. Dili ta kasiguro makapaglaom sa atong kinabuhi. So we know time is short. Okay. So ikaduha makaigsunan diri nagaingon, remember, you must give, no? Okay? Mo ni igsoon nato ni siya nga hunahunahon kanunay. Atong hunahunahon nga you must give an account to God for use of your time. So ganiha makaigsunan atong nasayran nga ato jud i-consider ha. I-consider ko na to ang preciousness sa panahon. Unya diri sa ikaduha, kinahanglan nga hinumduman ta kanunay nga kita dayon sa kuno. Muhatag o gitawag nga account, no? Mga tubang taigsoon ngadto sa Ginoo ug giunsa nato paggamit ang atong panahon. So ang awit, ang panahon haduol na. So muna igsoon nga ako tong gihatag tong awita para mamalandong ta sa kanunay itong kinabuhi nga dili gid ta magdugay makaigsunan. Kalibutan na dili na gid ni siya magdugay. Pero atong hunahon karon nga doon natay atubangon. Atong hunahon nga we must or you must give an account ngadto sa Ginoo for the use of your time. Makaigsunan, what leads me to believe that we will all have to give an account of our use of our time. So, si Apostol Pablo nagahatag ka nato diha og mensahe karon sa 1 Corinthians 6 chapter 6 verse 19 ug 20. You are not your own. Ingon sa Apostol Pablo sa pagkabisaya makakabaglaom ato ni Binisayo no para nga sayo ang pagsabot. Ingon sa Apostol Pablo, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sulod ninyo? O nga kini inyong nang nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. So meaning makabulaom, dili na ta magbuot sa atong kaugalingon, no? Ingon ta ako'y magbuot kay ako'y tag-iyas panahon. Makabulaom. Ang Ginoo naghatag kanato kay gayunan niining mga panahon nga gihatag niya nato. Apan atong unahon-naon nga mga tubang taigsoon sa panahon nga gihatag. Tungod kay kita, no? Ingon pa dira nasayod kita nga atong lawas templo sa Dios og nagapuyo sulod nagapuyo sulod nato ug kining atong nabatunan gikan sa Dios dili na kita sa atong kaugalingon kay kita gipalit sa Dios. Makaigsunan pagkanindot no sa mensahe karon nga buntag. Meaning sa imong kaugalingon igsoon naghunahuna ka nga ikaw gyud maoy magbuot kitagaan ta og kagawasan sa pagpili mga kaigsunan. Pero kinahanglan hunahuna nato nga kita tagsatag sa mga tubang o giunsa nato paggamit ang panahon. So ikatulo diri katapusan na ni makaigsuonan no kay dili man ni taas ang atong pagtuon karon. Choose carefully how you spend your time. So ato yung ayuhon makaigsuonan no sa nagakaigo no nga gitawag nga pamaagi usaong ginato pag-spend ang ato nga mga panahon. So usahay makaigsunan bisita sa atong panahon ngadto sa ato nga mga extra siguro nga mga buluhaton no. Unya makalimtan natong panahon sa atong pamilya, makalimtan natong panahon nato sa Ginoo. So choose carefully how you spend your time. So kinahanglan ang balanse mga kaigsunan sa paggamit nato sa atong panahon. Of course, there are many things that we all must use of our time for such as so makaigsunan doon na tayo gitagaan, doon na tayo hatag nga sa pagtrabaho makaigsunan no mo ni ato ang kasagaran buluhaton kada adlaw mga kaigsunan. So 40 hours a week makapaglaom. So doon na gikwenta diri makaigsunan ang ato diri nga working for 40 plus hours a week and then preparing sa ato nga mga pagkaon tanan igsoon no sa atong pagkatulog unya uban pa di makagsoon mga buluhaton no nga atong ginahimo adlaw-adlaw. However, all of us kitang tanan makaigsunan ato ni gisummarize no nga doon na tayo 168 hours every week. So even after such ato ni minus igsoon no isubtract ni the time for these things that we all have time nga nabilin mga paglaom siguro atong gipa-minus tong atong mga ginahimo kaligo kaon uban pa digson doon na gyud tay gitawag 20 to 40 hours a week nga naay gitawag ison nabilin. And for those labi pa gyud igsoon wa pa gitay trabaho katong atong gikwenta kaniya para ratos mga tawo nga dunay trabaho.
Pero wa pag kitay trabaho makaigsuonan, nagaingon diri sa akong pangutana, and for those who don't work a full-time job, probably more daghan pa igsuon. Ang pangutana karon, the question is, how will we use the time that God has given us? Kay kabalo ko igsoon nga daghan man gyud sa ato karon nga wa po kayo stable nga trabaho. Siguro sa uban kadto siya ato tong gwinte igsoon sa mga tawo lang nga do nagyoy itawag na full time nga trabaho. Pero kanato pag yun nga wa pag gyud tay trabaho. So ang pangutana karon, giunsa nato paggamit ang panahon nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Makaigsunan, nagkaingon diri, so what the scriptures have to say to us about how we should use our time. O sa giingon sa balaang kasulatan makaigsunan, niya sa 1 Korinto 15:55. Gamay na lang. Busa hinigugma kong mga igsoon. Kinahanglan nga magpakalig-on kamo, dili matarog. Sa kanunay, magmadayagayaon kamo sa iyong buluhaton sa Ginoo. Sa nasayran ninyo nga ang sa diha nga ang Ginoo, nasayran ninyo nga diha sa Ginoo ang inyong pagpangabudlay dili makawang. Makaigsunan pagkanindot. Ang atong pagpangabudlay diha sa Ginoo dili makawang. Meaning, no? Nga atong pagmata kada buntag dili kini siya mahimong kawang. Pagpamalandong atong gigamit ang oras, panahon igsuon diha sa Ginoo matag buntag dili kini siya makawang. Wala kini siya igsuon pagkaingon nga palabay lang sa Ginoo kining atong mga buluhaton. So dili siguro but ipasabot igsuon mamatata aron tagaan ta sa Ginoo daghang mga panalangin no mamaynaw ta, kun dili kining atong buluhaton igsuon nga ginahimo kada buntag gitagaan tag panahon ang Ginoo kada buntag, wala kini siya malilong diha sa pagdungog sa Ginoo ug sa mga mata sa Ginoo. Makaigsunan, si Apostol Pablo naghatag kanato nini mga pulong nga karon. Samtang adlawan pa, o sa ingon niya igsuon, kinahanglan magabuhat kita sa mga buluhaton. Niya nga mao ang nagpadala kanako. Kay moabot ang kagabhion nga ang maong panahon walay tawo nga makahimo sa pagtrabaho. Moabot kini panahon makaigsuonan nga di na kita makahimo. Moabot ang panahon nga wa na gini programa sa pagpamalandong sa kabuntagon. Moabot ang panahon nga di na ninyo makita si Kuya Buning o si Kuya Ruben. Di namin ninyo makita makaigsuonan. Naagi panahon nga moabot na siya. Busa samtang ania ako sa kalibutan. Ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Juan 9:4 ug 5. Makaigsuonan mintras na pa. Tay panahon sa pagpamalandong kada buntag sa mga pulong sa Ginoo. Ato yung gahinan og panahon mga kaigsuonan. Nganuman, nagaingon diri mga kapaglaom, balikon ko, samtang adlawan pa kinahanglan magabuhat kita sa buluhaton. Kay moabot mga kapaglaom, ang kagabhion nga sa maong panahon wala na tawo nga makahimo pa sa pagtrabaho o uban pa nato nga mga buluhaton. Karong buntaga, naglaom ako mga kapaglaom nga kini ang atong pagtuon karon. Akong i-summarize igsuon to close sa ato karon nga pagpamalandong. Tulo ka mga butang, kinahanglan ato ni siyang pamalandungan sa atong kaugalingon. First, consider the preciousness of your time. Ato yung consider igsoon, unsa kabililhon ang matag panahon. Kung naa ang awit, ang panahon haduol na. Ikaduha, remember you will give an account for the use of your time. At una na igsoon, nga mga tubang ta, magsigilan po tayo igsuon o usik-usik sa panahon, no? Nga wag gyud nato gamita bisan naman lang diha sa bulato sa Ginoo. Ato siguro gigamit igsuon sa gitawag sa uban pa nga mga sinultian, sigilan tag marites igsuon. Sa wag gyud pulos nga mga istorya imbis unta nga atong gamiton aron sa pagmensahe sa pulong sa kaluwasan ngadto sa uban. Kana di igsuon, mga tubang di hapon da ita ang mga panahona nga atong giusikan ang panahon. Remember, you will give an account for the use of your time. Ikatulo, choose carefully how you spend your time. So ato yung klaruhon igsuon no, ug giunsa ginato, gibalanse ba nato paghatag ang panahon nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Dili ibot ipasabot igsuon nga busy ra puto sa atong taghan ng mga trabaho, mga buluhaton no. Nya napasidaghan pa natong Ginoo. Unya uban siguro busy po ta diri sa bulatos Ginoo na pasagdahan na po nato atong pamilya. So kinahanglan balanse mga kapaglaom no ang paggamit sa mga panahon
nga gihatag sa Ginoo sa matag usa kanato. Now, kini igsuon na human ang atong pagtuon o kini siyang hamubo nato karon nga pagpamalandong mga kaigsuonan. Balikon nako ang usa ka awit mga kapaglaom nga ato karon nga gi-share kaninyo nga ang atong panahon karon haduol na. Busa sa diha nga kita mamalandong niining mao nga mga pulong nga atong panahon karon haduol na, kinahanglan dili nato ni siya usik-usikan mga kapaglaom ang panahon nga gihatag sa Ginoo. So atong gihatag ang usa ka awit as our closing song kan Sister Jam Sanico, ang panahon malapit na. Standby alang sa mao nga pinasay nga awit. Sa buhay mo ngayon, ikaw ay magsikap na pumasok sa landas na pinapangarap. Ngunit iyong pagkaisipin na kung ikaw ba'y handang salubungin siya, gusto ni Jesus ay makasama ka. Ang panahon malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Kay sarap manahan doon sa langit na bayan. Tuwa at kasiyahan ang mapapakinggan. Walang mararanasan na mga kapighatian. Doon sa Ama, ang buhay ay walang hanggan. Ang panahon malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Ang panahon malapit na ang pagdating niya. Humanda ka, humandang salubungin siya. Ikaw, ako, tayong lahat magkakasama. Walang mawawaglit kahit isa. Walang mawawaglit kahit isa. Kuya Ruben, Kuya Ruben, pag-close pag-ampo. Kuya Ruben. Okay, magampo ta. Maluloy uno dalagon nga Dios na nibuntaga. Daghan kayong salamat sa mensahe nga mong napatalinghugan. Salamat Ginoo sa mga pahinumdom nga imong gihatag kanamo sa paggamit sa among panahon diha sa maalamon nga paagi. Aron among magamit Ginoo ang among mga panahon una sa tanan sa among mga pamilya, sa among relasyon ngadto sa among mga kaigsuonan ug labaw sa tanan sa among relasyon diha kanila. Samtang kami magapadayon sa nahibili namo nga mga oras ng adlaw, hinaot Ginoo imo kaming panalanginan kauban sa mga viewers, sa among mga listeners. Makabaton kami Ginoo sa kadagaya sa among pagkinabuhi ug labaw sa tanan sa espirituhanong butang ug mapanalanginan nimo kami samtang kami magapadayon sa among mga buluhaton sa among pagpangandam ning adlaw sa pagsugat sa adlang balaan.
Salamat Ginoo sa pagtubag nimo sa among pag-ampo. Ang tanan na mga pangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay, so thank you kayo Kuya Ruben. Maglaom na atong oras alas 6:47. Doon pa tayo mga pila ka minuto nga atong shout out exo ang atong mga viewers o mga listeners ikumpani ko andere Kuya Ruben. Kuya Buling na kaya Kuya Ben. Si Iem Ortiga, good morning brothers and sisters in Christ. Malipayong adlaw pangandam. God bless us all. Watching from Dasmariñas, Cavite. Ay, Tagalog pa to Kuya Buning So kailangan Kuya Buning ikaw makipag-usap nito. Galing ka ng Maynila Okay, konti lang naman Pastor Dong ang natutunan natin doon. Okay, magandang umaga po sa lahat ng mga tagapakinig at nagasubaybay sa ating Oh, palatuntunan bawat umaga, tuwing umaga pala. pwede ka na magiging anchor sa Llanera AWR. Ito Tagalog yun doon. Kailangan pa mag-aral nating mabuti o maigi pa Pastor Dong. Sige. Okay, so Okay. may buntag sa atong mga kaigsunan ni Ars Cabonigro, diha si Raquel Suarez, si Yeah. Nancy Masin, kining Masin Pastor Dong, murag taga Southern Leyte gini. Taga Southern Leyte na siya. Oh. Igsuon na ni Si igsuon na Exo na ni Edel. magulang Idil ni Cristi. Yes, Oy, okay, may buntag diha sa Southern Leyte, no? May buntag, may hapon dahil Brad Idil. Diha sa Canada. Okay. Okay. Bermuda. Maupay nga aga. Bermuda. Maupay nga aga. May edad po ni siya kung duty ay na tiga kuan, waray. Okay. Niya si Olive Lumen Taylor, murag to ani sa gawas. Okay, good morning. Onya si Seriolo, maayong buntag, maupay nga aga di daha Katarma sa Saudi sa Salcedo, Dito. Yeah. Seriolo. Si Ramon Vallejo Perla. Mhm. Si Atis Orsina. Okay. Si Rose Orbuda, kikan sa tubod. May buntag. Si Linmar Caraldi, murag diha ni pasadong murag sa gawas man ni pasadong. Okay, pag imong First Lady Partner. Si Sonia Ompadakot, si Sharon Nadiller Cruz, sa Quezon City. Si Mami Jo, ito naman sa Ruyas, Tacloban. Maupay nga galiwat kay imo dida, Mami Jo. O si Belen Urhi, gikan sa Apali. Salamat sa mga negative result sa iyang lab test. Ha? So, Mel Cabo diha sa Makati. Magandang umaga po sa inyo. Si Mangsil sa Tapaw, o niya na si Jem Lalusis ikan sa Campurog, si Elaine Monte de Ramos Arado, si Elaine, no? Si Bernadette Nimis Hasmi, si Marilyn Mangmang. Okay, may buntag diha sa Marilyn, no? Napadiha ni sa naghihapon ni sa Manila Pasodong, pero mga Bisaya ni sila. Okay, so daghang salamat ninyo. Doon na pa uban nato makiigsunan nga naa sa ilang mga radyo, sa ilang Facebook, sa YouTube, may muntag yung tanan diha. Naay panultihon pastor nga ato daw ang higayon, pero ang panahon dili ato. Ang higayon pero ang panahon dili ato. So, hindi lahat ng panahon ay atin. Okay. Pero ayoko na to gamit ang panahon. Ayaw na to gamit. Okay. Ingon si Ortigas, Bisaya man ko pastor, taga Bohol. Di alang ko puyo kauban ako pamilya. Ako uban na taga Bicol. Salamat sa Okay. Karang Bicol, naisinultihan sa Bicol pastor lain. Lain po na sila sinultihan, dili Tagalog, pero kay ba na sila Tagalog. Kay kagahapon doon ako'y nakaistorya nga Bicolana. Nahirapan tayo magsalita. Kasi iba ang lingwahe nila doon eh. Kailangan pa nating magtagalog para maintindihan. Pero buti na lang yung bana niya, yung asawa niyang lalaki. Bisaya. So, kintihan pa rin. Okay, si Raquel Suarez. Good morning everyone. Okay, may buntag di Raquel. Unya ang imong paryente pa dong si Dudong Monsanto. Murag tuwa po diya sa Cebu kay ami kahibaw nga na-admit man diya sa ospital. Ato Oo kung ba? i-appeal ko kampo di ay kay nakinahanglan to siya o kanang sa to partner ang iyang gikinahanglan
Gap pa, Kanang upuan pa, mag-endoscopy pa sila. endoscopy Mao ba? May problema siyang kolon? na Gitan kay ko lang murag ko. magsinakit ko ni tiyan mo sa endoscopy Oo. base kung na siya ulcer. No. So, Murag taw-taw na siya ito, murag sa semana pod na. mo na kalagi na mo ang kolon ang kasagaran na siya. Tinain na to. So, atong iyan po. So, kinsa schedule na kayo buning sa atong 77? Murag si partner Ruben man siguro karon kay nagsunod man tapos dong. Okay, sige. Oh, balik niya. So, ugma sa buntag, murag wala sa atong ipahibalo sila nga ugma, murag dili kita kasunod ugma, no? Okay, wa man tayo sa Badong pastor, di ba? Yes, so watay Sabado siguro. Kay ugma tuapon mi sa Bilyaba. Ato din i-pray Kuya Boning, Kuya Ruben, ato din i-pray ang programa ugma Kuya Ruben sa mga kababayan na sila ugma sa Plaridel sa may gitawag nga Payag Beach Resort. Oo, Plaridel, nindot diha dipita. Upat ka district na siya ugma ang Bato District o Baybay District, Mahaplag District ug ang Abuyog District. So naa sila ugma dito sa Plaridel sa Payag. Nindot kayo nga beach resort. Oh, na murag nakalabay mi diha pastor, nindot diha nga resort. So atong i-pray Kuya Ruben, apil na to nga ang panahon na ugma, tagaan ug maayo nga panahon. Resort ni siya, Pastor? O resort sa Plaridel, Payag Beach Resort. Ang panahon malapit na. O karon magsugod, karon mo taud-taud mo hatod ko sa mga kababayan nato paingon didto. Atong Women's fellowship siguro. Women's fellowship nila siguro na murag ilan ang mga laki ko na ng panahon na mura og kuan lang Para-plain. lingkod lang. Na may dagat Wala dito ka nakahindot. samtang sila mag-meeting maglangoy-langoy punta sa dagat. Oo. Nindot na Kita may driver rek we buning, so ato na ganang ipanghato dito. Muna nakanindot nimo diha pastor dong kay Driver tag multi talent. nagkahuman dire driver na punta ron taud-taud. Kita no? So atong pasalamatan makapaglaom no og atong gipanawagan dayan mga kababayan sa distrito sa Bato nga mas nindot nga makangadto mo karog sayo-sayo para nga dili mo maalkansi. Kaya ang panahon dili gid na mo balik na. Mao. Balik ang panahon. Okay, sige. Ang sapat si Rodel, Kuya Ruben, atong i-pray si Rodel sa complete niya nga pagkaayo. O si Sister Jubilee Ramoran, ato i-pray. Kauban usab ka na Lord o si Nanay Lukring. Badirhami. Badirhami, Kuya Ruben, o yang isuon, katong isuon niya, Kuya Buning. Oh, si Hami Carbonilla. Yeah. O si Madududong. Yes, dahil Dudong Santo. Okay, so mga paglaom, no? Standby lang mo, no? Uban ninyo mga paglaom. Magdungan ta og panghawa din sa itong programa karon ay mahuman sa itong 7-7 prayer. Mahawa man kita kay ato magini i-cross tong StreamYard. So mga to na kita sa ato nga buluhaton after ni ini atong sa pagampo. Okay, so standby mga paglaom. Atong ihatag karon atong intro. Atong oras alas 6:56. Sa atong pagpasalamat o pagpanginahanglan, ang pag-ampo mao pagkigsulti sa ginuulingon nga atong higala. Tungod niini ang 92.7 York FM magatud kaninyo nining tulumanon 777 Prayer. Tulumanon sa pag-ampo o pagpasalamat sa labaw makagagahom o karon aniya ang inyong tigdumala. Kung gihangyo ang atong tanan nga mga kaigsunan sa
biya una sa ilang mga buluhaton arong atong gain sa panahon sa pagpangamuyo sa Ginoo atong tulog. Ikaluwa, ingon nga Dios ni dapit sa kuntagon among gikalipay Ginoo ang pagpasalamat kay salamat po ni Higayon salamat sa Panginoon salamat Ginoo sa imong pagkanamo ug samtang kami magpadayon sa among mga buluhaton ni tibok nga adlaw. Kampo kami Ginoo nga imo kami panalangina. Kauban sa mga viewers, sa among mga listeners, nga panalanginan kami sa among mga buluhaton adlaw-adlaw. Kami kaman sa ang lawas. Makapagpapaganan sa kadasig. Ugat kami Ginoo nila. Kauban sa kapitay kalaktik mong pagkakas. Kaga, kami na ipipila kami ang miling kalag ng among kalhon di at minutilan Kinaampo salamat sa mga kababayan sa Clarity sa panalangin nila na makapatong sa ilang program mo building kalayo sa ilang mga kasing-kasing ng mga hatag kanila padaso sa pag-apil sa imong buhat o sa human sa imong buton sa pagtagusa na imong gibiyang sa tagusa apil ang among mga kababayan. Ang mga talagtunghe nga naa Ginoo sa ilang mga balatian sa pagkakas ay kami nga tuwa sa tambalanan ng Cebu at tinuod ni Mr. Cabo o si Sister Sin Lutsa Mr. Bill nga tambalanan si Brother si Sister Jubilee Ramuran o si Brother Jaime Carbonilla. Ginoo nga ikaw mga bisita sa ilang nahimutangan asa man sila karon. Tinaot nga imo silang hitapon sa imong gamhanan nga mga kamot. Aron mga balik kanila ang ilahang mayong kondisyon sa ilang panglawas. Aron mahibalik kanila Ginoo ang hingpit nga kaayuhan sa ilang mga balati. Kauban namo usab Pastor Buning, si Pastor Dong, kauban sa among mga viewers, sa among mga listeners, sa among mga panimalay nga ginarepresentahan, aduna kami gipaminaw Ginoo. Nga dili mayo sa among mga panglawas, nagampo kami nga ikaw pagkuha sa among mga balatiya. Amen. O paghahatag ka namong dugang kapiskay, dugang kalaksik sa among panglawas. Hinaot sa mga naaman kami sa tambalanan, imong gamiton Ginoo. Ang mga doktor sa mga nurses, tagaan nimo silang dugang kaalam nga makahimo sila sa pagreseta o mga tambal nga makaayo sa ilang mga panglawas. Amen. Among ginaampo sa Ginoo ang among mga nagapadayon nga benepisyon kung anamang kami sa among mga puluyanan nagpabilin nga nagpauli sa among mayong kondisyon sa among panglawas. Hinaot Ginoo nga imong tagaan o gahom ang mga tambal nga among ginatuma sa among mga balatian. Aron Ginoo mabalik ang amo ang kapiskay o kalagsik sa among panglawas ug magpadayon kami sa pag-alagad sa among mga pamimalay nga imong gipiyal kana ug labaw sa tanan sa pag-alagad kani. Panalangin sa Ginoo ang mga radio station nga nagamensahe sa imong buluhaton. Ang UKFM kahilot, ang Friend FM sa Umo,
KRFM usaw ug ang radio sa radio station ang tanan ng mga radio station palanog sa mayong balita. Ginaw nga ikaw magapatin sa mga words. Makapanalangin sa mga kahimanan nga napindot aron padayon mo sa pagkahi sa imong pulong pagtang ulapay panahon. Tinampo sa Ginoo ang among mga buluhaton ning adlaw. Hinaot mo kaming panalangin. Hinaot mo imong iyahan. Ang mga panghuna-huna may sentro unta sa langit ng mga butang dili sa among palibot. Among gitugyan usab kanimo Ginoo ang among mga panimalay. Among mga kabataan, ang tanan namong mga apo nga nahimulag ka namo, hinaot Ginoo nga bugkoson nimo kami sa imong proteksyon. Hinaot nga imo kami usahon sa imong gugma. Kaya pa, kabulagay kami, nga kami nag-andong, nga imo kaming giusa sa imong pagbantay, imo lang itong pagyanan sa kamuwala. Amen. Naghaking salamat sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo. Pasaylo lamang kami sa among mga kasalanan. Kayang tanan among ipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Okay, thank you Kuya Ruben. O magpaglaom dinhi atong pagkatapuson ng atong hatag ka Kuya Ruben ang parting words sa Kuya Buning. Kaya daghang salamat sa atong mga viewers, sa mga listeners nga nagapadayon sa pagsubaybay sa atong programa, labi na sa atong mga viewers nga nasa atong comment section. Salamat kayo sa inyong participation sa atong programa o hinaot nga mapanalangin ta nining adlaw samtang ta magapadayon sa atong mga bulaton. God bless ninyo tanan. Kuya Buning. Okay, dengan salamat Pastor Dong o partner o dengan salamat sa atong mga viewers ug mga listeners sa radyo o sa atong Facebook. O hinaot niya ang Ginoo kanunay magabugkos kanato siyang gugma. Bisan og dili ta makinitanay dinhi, kita lang nimi sa screen apan ang atong buhing handom nga magkinita tayo personal unya sa adlaw sa pagbalos. Dengan salamat og may buntag. God bless. Okay, so mga paglaom, salamat kayo kaninyong tanan o atong recognize no ang uban natong mga pinalanggang mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang mga tagatag sa ka mga transistor radio nga di nato basa ang inyong mga pangalan dire gawa sa atong mga viewers dire sa Facebook ug sa YouTube ato silang na basa pero kamo diha sa inyong mga radio wag mo na mo na basa. So gikan sa Maasin City, Baybay City, Sugod, Jardin Liti, sakop diri sa mao nga mga lungsod Matalom, Bato, Hindang, Hilongos, Inupakan. Naminaw karon. So mayong buntag kaninyo og sa Friend FM, Care FM, gikan usab sa Advent Radio, si Riolo mao pay nga aga dida. Ngan kita-kita gapunta sa sunod na usab nga mga buntag, no? Dinhi sa atong tulumanon ilabi na sa atong pagpamalandong sa kabuntagon. Kini higala si kapaglaong Pastor Dong, magaingon kanato karon, kauban nako karon si Kuya Buning o si Kuya Ruben nga di lang kita makapuyan o di lang kita mapulan basta pagdaig sa Ginoo ang ato kanunay nga pagahisgutan. Happy Friday, happy preparation day Kuya Ruben, Kuya Buning sa tanan. Okay, bye-bye. Bless nato mga kapaglaom, maayong buntag kanaton tanan.